Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan. Huwag mag-alangan, tumawag sa Kanya. Siya ang kasagutan, magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin og daguban kanatong tanan. Ako nagtuo nga matag usa nga mingsalig, mingdangop sa atong buhing nga Dios, gipanalanginan sa Dios. Sa ato karon nga panag-uban ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat
sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nga iya kitang giatiman ug iya kitang giproteksyonan ug labas sa tanan iya tang gitudloan ug gigiyahan aron mahimong takos ug angayan kanunay sa iyang panalangin. Sa atong panag-uban ato ning ablihan sa mga pagdahig ug akong gihangyo matag usa sa pagpasalamat ug paghimo ug mga pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, niya na usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa pagpatalinghog sa imong mga pulog pagkat-on sa imong mga pamaagi. Niya usab o Dios ang matag usa aron paghatod og mga pagdahig, pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Gikan sa among pagbangon hangtod niining taknaa, hangtod nga kami mga tulog, imong gipabati o Dios ang imuhang pag-uban, ang imuhang pagtagbo, pag-atiman ug labaw sa tanan ang imong paggiya kanamo. Nagmalampuson kami tungod na sa imuhang pag-uban kanamo, sa imong pagtabang kanamo. Busa amahan dawata o Dios ang amo ang mga pagdahig, dawata o Dios ang among mga pagpasalamat kanimo. Salamat amahan sa tanang butang nga imong gihatag sa matag usa, nga imuhang gisalig sa matag usa, mga buluhaton ug labas sa tanan. Salamat o Dios nga imo kaming gitagaan og kumpleto nga kadaogan niining adlaw. Sa amo karon nga panag-uban, amo kang gi-welcome o Dios, amo kang gi-imbitar o Dios, amo karon nga panag-uban nga diin tudlo ka kanamo karon, magagiha ka kanamo karon ni Dios. Wala may mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imong mga mensahe, nanginahanglan kami sa imong mga pulong ugan. Giyahay o Dios ang matag usa nga mahimong madinawaton ug matinuhon karon sa imong mga pulong. Og doon na kami kadasig sa pag-share o pagpaambit ni ini ngadto sa uban aron sa ingon ang tanang mga tao nga makadungog kanimo, makabati sa imong mga mensahe, makabaton usab og panalangin gikan kanimo. Among ideklarar o Dios, amo ang gayong ideklarar ang panalangin gikan kanimo nga ang mo gayong mabatunan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa tanang mga FM station. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ug maayong panihapon. Sa atong panag-uban mga kaigsuonan, atong hisgutan ang katapusan nga mga bersikulo sa libro sa Santiago kapitulo 1. O atong hisgutan mga kaigsuonan ang tinuod nga relihiyon mga kaigsuonan mailhan gyud na sa binuhatan. Ang insakto nga relihiyon dili na sa gidaghanon, dili na sa kana bitawng gipaspason, kundi sa binuhatan. Diha maoy diha ang tinuod nga pag-ila sa tinuod nga tao nga naay relihiyon nga makahatod kaniya ngadto sa Ginoo. Sa ato nga panag-uban mga kaigsuonan, atong tagaan og pagtagad ang ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ilabi na sa tanan ato mga kaigsuonan nga nagpaminawan sa ato ang FM station 101.3. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios. Ug sa tanan ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa sitio Tubod ilang Brother Moses, maayong gabi, maayong pagiguban ug maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Brother Johnny. Atong igsoon nga nanuka diha sa sitio Linao ug sitio Ampak. Maayong gabi ug ilabi na sa ato ang mga igsoonan diri sa sitio sitio Kalogtugan, mga Tamayo family, De Villieres family ug mga Dinoyo family. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Mayong pagpamati sa ato mga igsoonan nga maabdan sa ato ang programa pinaagi sa 101.3, ilabi na sa ato mga igsoonan diha sa Kalatagan. Kung maingon man diri dapit sa Bulhuon, kay ato ang signal mga kaigsuonan sa atong FM radio moabot usab diri sa Bulhuon, dapit diri sa Ablayan Peak. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanatong tanan. Moadto ta sa paghatag o pagtagad mga kaigsuonan sa
mga mensahe nga miabot na diri sa ato nga programa pinaagi sa ato ang Facebook Live. Ilabi na usab ni Rads Yumi, maayong gabi pastor, maayong gabi usab ni Gigi Miss, ni Gina Kamahalan. Salamat kaayo bisag wa pa nato madasig ang atong mga kaigsuonan nga mo share gyud na ining mao nga programa. Ilan nang gi-share ang atong programa nga tos ilang mga kaila. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Miggy Baromida. Mayong gabi pastor, maayong gabi pastor Gideon og sa itibok nimong panimalay og sa tanang nagsunod ni ining buluhaton sa atong buhi nga Dios. Salamat kaayo, maayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi ni Arlene Namoko Aligado. Maayong gabi pastor Gideon, request kog song Makalangit Kasulatan og Lahutay. Thanks pastor, God bless you. Watching live here in Siaton, Negros Oriental. Maayong gabi ni Vin Galib. Good evening pastor Gideon, maayong gabi ni mo Vin og ni Chichi Miss. Maayong gabi pastor og sa tanang naminaw dalaygon ang Dios. God bless all. Ang pagdaig dapat walay tik-tihik, walay pugong-pugong, kinasing-kasing. Mayong gabi ni Janica Bustamante Sumubay Salvan. Mayong gabi pastor, shout out sa watching from Cagayan de Oro City. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Mermal. Evening nimo pastor, watching Araka, North Cotabato. Request song Sayawan Ta Siya. Salamat pastor and God bless. Ato ning natagaan og pagtagad sa mga kaigsuonan nato nga mi-request sa ato ang mga awit makalangit sama sa kasulatan og lahutay. Ako ra na nga tagaan og pagtagad human sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Sayawan Ta Siya ako ning pangitaon diri. Mayong pagiguban ni Ronski Estrabila. Mayong gabi pastor, salamat sa Ginoo makabati na pod ta pulong sa Dios pinaagi kanimo pastor. God bless. Ang Dios magpanalangin kanaton tanan. Padayon natong i-share ang atong programa aron ato mga kailag higala labi na gyud ang inyong pamilya masayod usab nga nag-live na ta. Awit makalangit sa Yawan Ta. Si Chrisim sa Lingay, maayong gabi pastor, salamat sa pag-ampo. Matod palit passer nako karon. Wow. LET passer nako karon. Wow, congratulations. Ang Dios padayon magpanalangin. Tagan po kag nindot og kana bitang gaan nga posisyon. Si Gina Kamahalan, maayong gabi. Matod pa si Ana Brigitte Inupia. Okay, salamat kayo sa imbong pag-share. Si New Edgar Sumampo, maayong gabi. Si Felix Dapar Lumod, si Akira Manukan, maayong gabi po pastor, salamat sa Ginoo kay makadungog na pod ako sa imong mensahe. Si Tiri Pagnawon Guanzon, maayong gabi. Og ni Cristi Parian Rivas Ribolin, thanks to God, lain na usab nga kabi sa atong kinabuhi. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jiran Dagpong Limuran. Maayong gabi pastor, thank you kay nag-live na usab ka. Kay thank you Lord sa mga pulong na usab nga imong ihatag sa matag usakan namo. Mayong gabi ni Chinwin na Bayawan og ni Dante De La Torre. Mayong gabi si Burley Pigalan Swerte og mayong gabi ni Ma'am Norvita Yutratsi. Mayong gabi pastor Gideon sa tibok nimong pamilya ingon man sa tanang nagsunod ning maong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko dalay ko ng Dios nga kanunay siyang nagatiman kanato. God bless us all. Gikan usab ni Roel Hadraki Karaldi, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo naka-live na sad ka. Dalay ko ng Dios. Shout out sa ako ang mga relative diha sa Alcoy Hadraki family. Salamat kayo sa imong pagbisita brother Roel. Atong igsuon nga madinasigon kaayo nga gihimo pong magwawali para sa mga tao. Mayong gabi brother Well, ang Diyos paday magpanalangin.
Si Ate LB or Elsa de Villaras, maayong gabi, pastor, request kog awit makalangit. Unsa man nga awit makalangit, Ate LB. Tagailang kog title, ako ra nang matagaan og pagtaga diri. Si Felix Dapper Lumod, maayong gabi, pastor, og sa tanang viewers. God bless you, pastor. God bless sa tanan. Si Rose Berquisio, maayong gabi. Si Chelvin Gaid, maayong gabi, pastor. Shout out ko diri sa Pandan, Sibunga, Cebu. Ilabi na sa akong family. Gaid, Jimmy Responso, Gaid, uban sa ihang mga kauban. Ako'y amigo diha si Junjun Barolo, yung asawa si Gritsin na asa Sibunga sad. Basig makita-kita ramo diha. Muna ako ang solid pod nga kauban sa pagpangalagad sa Ginoo og sikat pa sa ato ang programa sa 97.9 Love Radio Cebu. Solid nga listeners og followers sa ato nga programa og gi panalangin ang gid sila sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Og naa sila karon napuyo sa Sibunga, Cebu. Si Sinwin Bayawan, maayong gabi, pastor. Karon lang jud ko nakakita sa imong live. Kay wala naman ako na open tong ICC nako, maong naghimo na pod ko. Salamat sa maong pulong sa Ginoo nga imuhang gipabati kanamo. Salamat ang Dios, magpanalangin. Si Janica Bustamante Sumaboy Salban, pastor, maayong gabi, wansing from Cagayan de Oro City. Dalaygon ang Dios. Amen, no? Ang Dios padayo magpanalangin. Si Jerly Salvia Pigalan, good evening, Pastor Gideon, nagsatanang nagsunod sa imong programa, watching from Saudi Arabia. Mayong gabi ni Sasi og ni Inday Dorlin Incabo Pinsay og ni Johnny Boy Mondihar. Maayong gabi, Pastor, og sa lamat sa Ginoo kay nakatan-aw na pod mi sa imo ang live. Dalaygon ang Dios. Dalaygon ang Dios, magapanalangin ka natong tanan sa ato nga panag-uban, mga kaigsuonan, no? Si Claudine Luang, evening, pastor, daghan jud ko nakatunan sa imong mga pulong. God bless always. Salamat kay sa Ginoo. Si Risley Palomar, idol, shout out to Risley. Ako hido, natulog na, mao ba? Pero okay ra gyud. Brad ra gyud ang imong itawag. Malipay na gyud kay ko na ayaw ra ng idol. Kay dili sad na maayo. Brad or bro, anak lang. Pastor, okay gyud kayo. Ayaw ra ng idol. Si Rachel Lordy Quintinita, maayong gabi, Rachel. Ang Dios magpanalangin, dalaygon ang Dios magpanalangin. Ilabi na ni Brother Roger. Roger ba? Dali ra ka yung malimod na. Maayong gabi ni Rachel Lorky. Lorky Quintinita, maayong gabi. Og ni Marlene Garganera, maayong gabi, pastor. Og Joel Jim Panso, maayong gabi. Og ni Bernardino Hinilaso, maayong gabi diha, pastor. Request ko og song OFW og kopti ako. Sige, OFW og kasulatan og lahutay ako nang himan-an niya. Ato ra ng katao naman sa mga paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ato sa tagaan ang awit makalangit kopti ako nga gi-request diri sa ato nga programa, ato tagaan og pagtaga diri lang sa ato nga panag-uban. Sa atong pagpuyo sa kalibutan, mga kaigsuonan, dili na to kalimtan ang pinaka-importanteng pangayoon nato sa Ginoo. Lord, gunite ko, kopti ko, og dad ako diha sa imong presensya. Si Gina Kamahalan, salamat kay sa imong pagkamakugihon sa pag-share sa tong programa. Ang Dios nakakita sa imong paghimo nini og panalangin kan. Panalinan ka na niya, mga igsoon. Si Linlin Maicon, maayong gabi, pastor, live kakaron diri sa Sibulan. Maslog nindot jud kaayo ang pulong sa Ginoo. Salamat kaayo sa inyo nga pagsunod. Si Jervy Rimis Espinosa, watsing Pastor Gideon Candelario, watsing from Marapat, Maparat, Compostela, Davao de Oro. Si Uberis Gina, maayong gabi. Brad lang, Brad, request ko og labod. Si Presley Palomar,
Brad ra, okay ra gyud kayo. Malipay ko ng Brad. Sige, ako na nga taga ano pagtagad ang imong request. Labot. Unun mo ani ako. Mayong gabi, mayong nga pakiguban. Sige, ako sa nga minaw sa tag-awit mga kigsunan kay doon ako'y tubago na ay nagtawag sa messenger. O excuse lang usa ko kay na ay nitawag ni ako lang tubagog kadali kay para sad nga ma-inform siya nga nag-live ta. Kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo ukawan ang ako nahikatulog nga pagigugma liha kanimo Ginoo. Bukti ako ugatsun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausa kagbawa ko. Punon mo ani ako. Bukti ako ugatsun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausa kagbawa ko. Punon mo ani ako. Atong igsuon nga nanuka diha sa Plagatasanon Gihol nga Negros Oriental Pastor Chanel Lumapay tawag diri sa ato ang pakig-uban. Salamat kaayo sa Ginoo sa pag-atiman sa atong mga igsuonan diha sa Plagatasanon. Ato po na silang mahimamat mga kigsuonan karong Marso City. Ato silang mahimamat diri sa ato ang panag-uban. Siguro doon ay mga testimony mga kigsuonan diri sa ato nga programa anang mga panahon na. Si Uberis Gina, evening pastor, uban sa imong family. Musta mo? Salamat kaayo sa Ginoo nga gipadayon ang Dios paday nag-atiman kanamo dire. Awit makalangit labod akong taganog pagtagad. Si Jerry Adansa Tagaylo. Good evening pastor, watching from Garcia Hernandez, Bohol. Si Uberis Gina, request ko pastor, ikaw ang kusog. Okay, ako ani nga pangitaon dire. Si Marlia Im Edoyan, good evening pastor, request ko gugma mo. Nga labot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan. Mayong gabi ni Ate Ars. Mayong gabi sa tanang naminaw dalaygo ng buhing Dios. Request ko og song Tumawagan. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Okay, ako ang na Ko uhiga pa kinilawas ng inakalan ug kaayuhan mo. mayong gabi ni Uberis Gina, no? Matod pa pastor, mamalihog ko prayer pas recovery sa ako ang mama. Wala iya ha mga balatian. Ako ana nga declare nga ang sakit balatian si imong mama karon dayon mawagtang sa ngalan ni Jesus. In Jesus name.
maayo ang imong mama sa gahom sa ngalan ni Jesus. Si Joyna Okulam Ponce, maayong gabi sa tanan pastor. God bless sa tanan. Si Pauka Beat, maayong gabi. Si Mermal, salamat sa pag-play sa akong request pastor. Way sa payhan, you're welcome. Si Gina Kamahalan, salamat ka sa imong pagkamakugigohon. Si Tata Planteras Tabanaw, maayong gabi. Og si Jerby Rimis Espinosa, Gigi Mi, si Dante De La Torre, maayong gabi. Pastor, request ko ikaw ang kusog. Okay, ako naning giandam diri ang ubang mga awit sa maaning ikaw ang kusog kay doon na po'y nag-request diri. Si Marie Grace Dumahil, good evening pastor, taga Sindangan, Zamboanga del Norte mi. Naminaw na pod minimo karon daghang makatunan pastor. Ay salamat kaayo. Ay i-share lang gyud ang ato nga programa kay sa inyong pag-share ni ini ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong pakiguban ni Evelyn Sirapin from Leyte. Si Overis Gina from Saudi Arabia. Si Jiran Dagpong, matod pa mayong gabi Pastor Gideon, paki-prayer dahil ko sa tabangan ko sa Ginoo sa akong pag-eskwela. Pagpantinud-anon ra gyud sa Ginoo mao na Yahweh. Sultihan ka. Doon ako'y kaila mga kigsuonan na kaila nako to tungod kay ang iyang mama. Grabe to ka devoted sa kana bitawng grabe kadasig sa pagpaminaw sa atong programa sa una gikan sa pagbalaan kamo kay ako balaan man hangtod na himong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko diha sa 97.9 Love Radio Cebu. Ang iyang mama naagyod taga-gabi minaw gyud kay text to text pa man to sa una, wala pa man ko mag-live nya ako ang number ihatag man ako sa kahanginan nya mo tawag mo text din ang iyang mama nya magpasalamat siya tungod kay nakita niya nabati nila ang pag-uban nila pag-uban sa Dios nila o niya hangtod nga nahimamat na ko sila og Kristohano na gyud sila nga diin dugay na gyud silang nangalagad sa Ginoo niya sa ilang pagka-Kristohanon gipanalanginan pag-ayo sila sa Ginoo. Og hangtod nga ang iyang mga anak na himong profesional og usas mga ang iyang anak na usas kanang piloto sa C-130. Ang iyang anak maoy tig dumala anang C-130 kay piloto man ang iyang anak. Mao na nga ang usa niyang anak sad professional sad doktor sa tango. O niya hangtod na himamat nako ang iyang mga anak. Ang testimony gyud sa iyang anak yod ga high school na sila, first year high school siya, nakakat-on na siya sa paghatag og ikanapo tungod kay kuan man siya gikan siya sa Baptist nga simbahan nya stricto kaayo ang ilahang simbahan, ang pastor nga nagdumala nila sa pamaagis Ginoo kay ang pamaagis sa Ginoo dili magyud na mohatod sa taos pagkaalaot. Ang pamaagis sa Ginoo hatagan magyud ta og kana bitawng kagawasan gikan sa kalisod, kagawasan gikas problema og mahimong makadawat ta sa kagawasan sa tanang bahin sa atong pagpuyo sa kalibutan kung sundo na tong pamaagis sa Ginoo. So high school pa lang siya iyan ang gisunod ang pamaagis Ginoo about tithings. Even doon na say mga classmate nga mubuya gani niya, mo rebuke niya. Doon ay mga classmate niya nga murag ibuli bitaw siya. Nga sa hatag-hatag kag tithes, imurang pastor mo'y nanambok, imurang pastor mo'y nidako ang tiyan. Paray nana ba, muhilak lang siya. Imagine from first year to fourth year high school, dili niya kalimtan ang pagkuha og tithes sa iyahang allowance kay naaman say allowance. After ana iyang namatikdan nga daghan kayong offer nga muhatag niya scholarship hangtod nakahuman siya gikan sa first year high school hangtod nakahuman siya college. Wa niya kalimte ang pamaagi nga gipakita sa Ginoo dihas Biblia. Kay dili man kun na sugo sa simbahan, sugo magyud na sa Dios. Og dili po na siya
sugo pinaagis balaod ni Moses, kaysa wala pa ang balaod ni Moses, duna nay tao nga naghatag og kanapulo. Lamang sa time ni Moses, nahimo siyang eksklusibo sa mga Levites. Pero sa wala pa ang pamilya nga mga Levita, gikan sa 12 tribes sa mga Israelita, doon na mga tao nga naghatag og kanapulo, ug usa na sa naghatag kanapulo nga gipadato sa Ginoo si Abraham, si Jacob. Mao na nga pag-abot ni Ginoong Hesus, ihaning gilig-on kay ang uban manggod mga kaigsunan mutuman pinaagi sa balaod. Wala na sila, dili na nila importante ang pagtuman sa pamaagis Ginoo. Mao na ingon si Ginoong Hesus nga diha sa Mateo 23:23, iyahang gilig-on nga kung naghatag mo ana pinaagi sa balaod, dapat dili ninyo biyaan ang uban pang mga importanteng pagtulunan. So diha gipakita mga kaigsonan sa tong Ginoong Hesukristo nga ang tanang pamaagi sa Ginoo iyang gilig-on. Kumbaga iyang gidasig ang mga tao sa pagbuhat na ini. Muna miingon siya nga ihatag kang Cesar alang kang Cesar, o ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mao hinungdan si Apostol Pablo sa mga kasimbahanan, iyang gidasig ang mga tao nga sa matag unang adlaw sa matag unang adlaw sa matag simana, magahin silag kwarta ang tagsa-tagsa ka mga magtotoo, magahin silag kwarta sumala sa ilang kinitaan. Unya nabatasan gyud ni sa mga unang mga Kristohanon, gani kung imong tan-awon labaw pas ikanapulo ang ilahang ginahimo kung ato ang tan-awon ang buhat kapitulo 2 44. Unya naapod sa buhat 4, I think na 31 32 nga grabe sobra pas ikanapulo. Unya wa gyud nakulangan kanila mga kaigsunan. Muna nga gikan sa first year high school hangtod sa college giprovidean sa Ginoo. Daghan kaayo nga ni offer niya nga ning kuan ni taniyag og kana bitang scholarship. Nakahuman siya. Unya sa diha nga nakahuman siya, before siya ni board exam gipangita ko niya kay kuan man kay iyang mama, dasig man kaayo ang iyang mama, na tingala siya ba na amin siya kay nganong dasig ka iyang mama nga nagsunod sa tong programa. Hangtod nagkaila-ila mi. Unya kanang dito nako nadunggan ang iyang testimony. Munang akong mga pagdasig, ibin sa ako ang kinabuhi mga kaigsonan, sa una lisod gyud kayo. Grabe lisora. Moingon gyud ko nga pertig yung lisora. Pero kanang giingon sa Biblia nga sulay ko ninyo, ako nang gitrayan. Pero ang pagtry dili lang kausa, kaduha, kundili tibuok nga kasing-kasing, tibuok ko nauna, tibuok nga kusog, tibuok kalag. Buti pasabot kung muhimo ta sa pamaagi sa Ginoo, dapat kanang seryoso nga may kalipay. Interesado ka ba? Excited ka? Dili kay napugos ka? Excited ka nga mubuhat sa pamaagi sa Ginoo? Mao nang akong nasinatian nga daghan kayo nga mga pabor, panalangin nga gipasinati sa Dios sa akong kinabuhi. Kay kung maghisgot og kalisod mga kaigsuonan, kung magkuan lang bitaw kanang magkontis lag kalisod, murag pagkaingon ko nga kung naa may pinakalisod diha, murag pari-pariha ra gyud ana. Kay mura og 16, 17 pa akong edad, nanarbaho na ko, nagpabulan ako. Ang akong lawas kaniadto, maglisod gani ko og aswat anang usa ka kahon nga kanang Bernaber o kanang San Miguel nga dagko, kana bitawng kahon nga green nga unom ka buksod, maglisod ko ang nag-aswat. Inana ko kagamay sa una nga nagsugod ko og trabaho. Grabe yung lisura. Pero sa diha nga
gitun-an o gipaminaw nako ang pulong sa Dios nas Biblia. Ug ako kining gi kana bitang gibansay ang akong kaugalingon sa pagtuman. Ako gyung nakit-an ang mensahe sa Dios bitaw, di gyud na mahitabo nga mapakyas. Di gyud na mahitabo mapakyas. Muna nga akong mga pagdasig, yes, importante ang prayer. Pero mao ni siya, kung gipray ka sa imong pastor, sa imong mga pamilya, dapat naa kay kadasig sa pagsubay sa pamaagi sa Ginoo. Kay ang tinuod, no, kung subayon ra nimo ang mga pamaagi sa Ginoo, bisag dili na ka magpa-pre-request. Ngano man, ang gitan-aw sa Ginoo ang atong aksyon, ang atong mga buhat. Hinumduman nato gi-release sa Ginoo ang iyang mga saad pinaagi sa iyang mga mensahe nga nag-ingon. Unsay atong gibuhat, ato nang madawat. Unsay atong gipugas, ato gyud nang maani. Di gyud mahimong kawang kung nagbuhat ta sa pamaagi sa Dios. I-bless gyud ta niya. Sultihan ti ka, kung hingpit gani ka nga mosunod sa pamaagi sa Ginoo, no need na ka nga magpa-pre-request pa sa ubang mga tao. Si Janice Bustamante, Sumaboy Salban, request awit makalangit gugma way pagluban. Di na kami still pa nga magpa-pre-request nga tugbuan ka sa Ginoo, bahin sa pagtagbo o bahin sa pag-atiman. Kay saad naman guna sa Ginoo, dili man guna niya kalimtan, saad naman guna niya. Ang gugma mo si Cynthia Galang, God bless your ministry, Pastor. Salamat kaayo, Cynthia. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Maayong gabi ni Jeran Dagpong o si Ashley Ocol, maayong gabi. Si Sylvie Gaed, yes Pastor, nakaila ko anak nila Bro Junjun o Sister Grits de la Cruz Loroba. Nakauban mi anak sa church sa New Life Assembly Sibunga. Okay. Salamat kayo, no? Salamat kayo. Nakaanak ko diha sa New Life Assembly Sibunga kay pagkasal nila. Mao gitoy katapusan, mao gitoy last na mo, dili katapusan. Last na mo nga kanang pagkita. Hangtod karon wa pa mi magkahimamatay. Siguro karong March matud pa nila mo join sila diri sa ato ang Thanksgiving ug sa atong krusada diri sa Sardinia. Nakasuot ko diha sa New Life Assembly Sibunga tungod kay sa ilahang pagkasal. Kami ang usas mga candle lighting sa uban sa kong asawa. Si Ashley Akol, maayong gabi. Si Romelita Bugais Pilisco, good evening Pastor, salamat sa kagayonan dalaygon ng Dios. Si John Butalid, God bless you Pastor, from La Laverta, Negros Oriental. Oras sa itong programa alas 8:19 naman. Kung doon na pa yung mga request dire, ako rin yung tagaan og pagtagad. Lamang ato na ko sa pinakatumoy nga naghatag mensahe, no? Ako sa tagaan og pagtagad ang awit makalangit nga tumawag ka. Tumawag ka. Ato na ko sa pinakatumoy nga mo basa kay daghan naman kaayo. Sige. Si Bernadette Dita Regis, maayong gabi. Maayong gabi ninyo diha. Si Piolo Villaver, maayong gabi. Sheila Mahilom, request og pre-request ko Pastor imong listeners sa Mindanao, si Dion sa ato ang i-pray dia nimo Sheila Mahilom. Nanatili pa rin sa buhay mo.
Si Brando Mancaw, ako raning balik-balikan ang ubang mga naghatag mensahe. Mayong gabi, Pastor, shout out ko sa akong mga mahal sa Olanggo, Aluginsan, Cebu. O sa tanang mga nagtanaw nga nagsunod sa imong mga programa from Cebu City, si Joycel Silimar, taxi driver. Kanindota na. Si Pastor Jerwell Limpahan, badoy, mayong gabi, Pastor. Mayong gabi, isad ninyo diha. Wato na ta mga kaigsuonan sa pagbasa o pagtagad sa mga pulong sa Ginoo diha sa Santiago. Tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan ay saktong pagtuo wala na gibase sa relihiyon kundili sa binuhatan. Maunay gisugilon o gitudlo sa Ginoo nga maoy angay natong tauhan. Ang insaktong pagtuo wala ibase sa relihiyon. Dili pwede nga kining relihiyon na kami ra gyud maoy tinuod nga nagtuog Dios. Buti pasabot kami ra gyud maluwas. Ang tinuod nga tinuuhan mga kaigsonan or insakto nga pagtuo wala gyud na ibase sa relihiyon. Kay kung imong tan-awon manggod ang relihiyon ba sa unang panahon, sa panahon sa mga Israelita, insakto kaayo ang ilahang relihiyon. Ilahang grupo ba? Grabe kalig-on kay nag-uban ang Dios nila. Ato ni siyang subay-subayon o sa asto asa ni nga ilisan og sound mga kaigsuonan. Ako ra ni nga balikan kining tumawag ka. Kung imo tan-awon, ato bitawng tan-awon ang kanang pundok sa mga katawhan sa Dios sa unang panahon. Kung nagbasa gyud tag Biblia sa karaang kasabutan, Genesis to Malakyas, naa diha ang history sa tanang katawhan sa Dios. Gikan sa wala pay balaod hangtod nga nahimugso og naumol ang balaod para sa mga tao. Og gikan pa sa wala pay nangulo hangtod nga ang mga katawhan sa Dios gitagaan sa ilang gipangayo nga hari. So gidumala ang mga katawhan sa Dios, ang mga Israelita pinaagig hari. Pero sa diha nga niabot nga wala na sila'y hari, ang nagdumala nila mga maghukom. Kung imo na siyang tan-awon gyud no sa Biblia, alang sa wala makabasag Biblia, mauni ang istorya. Daghan nga mga maghukom nga nagdumala sa ilahang nasod, nga ang mga religious leader ilang na kontrol, buot ipasabot ilahang na kanang ilahang gipanguluhan ang simbahan. Ang mga leader sa simbahan kinahanglan mag-agad na sa desisyon sa maghukom. Unya naamay mga maghukom nga dautan, naamay mga hari nga mga dautan. Kumbaga sa ato ang sitwasyon karon, presidente kana bitang priharagod sa atong nasod nga pila ka tuig muilis na pod ang atong nasod og presidente. Unya sunod na pod nga pila ka mga tuig muilis na pod og presidente. Inana ang sitwasyon pod nga gipakita diha sa Biblia nga ang mga pangulo o ang mga hari o ang hari nga mamatay, ilisan gyud na og laing hari. Karon kay ang gipakita sa Biblia do na may mga pangulo o mga hari nga dautan, nga bisan gani ang mga gamit dito sa templo ila nang gigamit sa kahilayan. Nasuko ang Dios. So diha nimo makit-an mga kaigsuonan, kon ang atong pagtuo ibase nato sa atong relihiyon,
ibase nato sa kanabitaw nga sa atong karatula, kuyaw kayo na siya. Okay pa kung ang nagdumala tunay tinuod nga kahadlok sa Dios. Kung wala na, doon na may mga nagdumala nga mura nagsila na Dios. Doon ay nagdumala mga kaigsunan nga tungod sa ilang nahimo, murag wala na ibili ang ubang mga alagad, ang ubang mga pangulo, kay ilang gikumpara ang ilang kaugalingon nga mas epektibo sila kaysa uban. Mao na nga even pag-abot ni Jesus Christ mga kaigsunan, ang simbahan, timani ha, ang simbahan sa dihang niabot si Ginoong Hesus, si Jesus mismo nakadiskubre nga ang mga simbahan sa iyang panahon dili na maayo ang pagdumala. Dautan na ang pagdumala or dautan na ang nagdumala. Tagaan ko kamo og kanang ebidensya sa Biblia. Kung doon na mo'y Bible, siyempre naamang yun tayo Bible, ablihi diha sa Mateo 15. Mateo 15, versikulo 8. Unya, gipadayag or gipanagna panini propeta Isaias. Nga moabot ang panahon nga doon ay mga simbahan ang itudlo sa mga tao dili nagikan sa Ginoo, kundi gikan na sa mga tao. Mateo 15 versikulo 8. Sugod ag 7, 8 ug 9. Mga tigpakaroin ingnon, husto gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang Isaias mahitungod kaninyo. Kining mga tawhana nagpasinuog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Sa panahon ni Ginoong Hesus, mismo si Ginoong Hesus nakasaksi nga ang mga simbahan diin dunay mga tao nga nagsimba, diin dunay mga tao nga nagpasidungog sa Dios, ang tinuod wala na dawata sa Dios. Kay dili na makapahimaya sa Dios, wala na himaya ang Dios, dili na pagpasidungog sa Dios. Usas mga ilanan o hinungdan nganong dili na ang Dios napasidunggan og naalagaran tungod kay ang mga pagtulunan nga gitudlo sa mga pangulo sa maong simbahan dili na mga pagtulunan sa Dios, mga hinimo na sa tao. Kuyaw kaayo kung ang ato ang simbahan mga kaigsuonan diha, kanang inyong simbahan wala na mo basis bala ang kasulatan. Kay kun ang inyohang mga naamag yun ay gitawag house troll, naamag yun ay kanang mga role sa simbahan, kuyaw kaayo kung ang inyong simbahan wala na magbasis bala ang kasulatan. Kaya mahitabo magud-ana dili na mga pagtulunan o mga pamaagi sa Dios ang inyong magkatunan, kundi mga pamaagi o pagtulunan na sa mga tao. Mao na nga si Santiago mga kaigsuonan, kung imong tan-awon si Santiago nga gigamit sa Ginoo, iyang giklaro, iyang gitagaan og kana bitawng muingon ko nga ilhanan, katin-awan. Okay, gitagaan sa Dios pinaagi ni Santiago ang tanang katawhan og katin-awan ngadto sa mga tao nga miangkon nga nagtuo Ginoo. Kay kitang tanang mga tao nagtuo man kita Ginoo. Tungod gani sa pagtuo ang mga tao wala nay hunong sa pakiglantugi.
Tungod sa pagtuo mga kaigsuonan, wala na'y hunong sa pakigdebate. Naay mga tao maingon nga dili maayo ang pakigdebate. Naapoy mga tao nga nagtuo nga makatabang kanila ang pakigdebate. Maubitaw ng kanunay natong makit-an even sa social media nga musit silag mga oras, lugar, pizza kung kanus-a sila na naay pakigdebate. Even sa live, naa sila'y sharing. Kung imong tan-ahon sa atong panahon karon, mao na nga diri sa Biblia diha giklaro mga kaigsuonan o gitagaag katinawan sa Dios ang tanang mga magtotoo kung tinuod ba ang ato ang gisakupang relihiyon. So si Apostol Pablo si Apostol Santiago mga kaigsuonan, iyahang gitagaag katinawan nga ang insaktong pagtuo dili og wala dapat ibase sa relihiyon kundi sa binuhatan. Kaysa ako nang gikaingon, ang insaktong relihiyon pila ka tuig ana kung lain na ang nagdumala, mausab na siya. Mausab na. Maubitaw ng makabasa kas Biblia, kaniadto ang mga pari may nagdumala sa templo sa gitawag balay tagbuanan. Diin makigsulti ang Dios alang sa mga katawhan. Ang mga pari raman ang gitagaag katungod sa karaang panahon. Pero kung imong lantawon sad nga miabot ang panahon nga ang mga nagdumala sa ilang nasod dautan na ang mga pangulo usab sa simbahan nga kaniadto grabe ka istrikto, niabot pud ang panahon nga ang pangulo sa nasod ug ang mga pangulo sa simbahan layo na ug dautan na atubangan sa Dios. Mao bitaw nang dunay mga katalagman nga imuhang mabasa dihas bala ang kasulatan. Dunay mga tanyag ang Dios nga balik mo nako pag hinulsol mo. Kay ibin ang mga alagad sa Dios, ang mga pari sa ubang mga karaang panahon nakasala og nagpakasala na. Wala na sila mosunod sa mga pagtulunan sa Dios. Mao nay pinakakuyaw ibin sa inyuhagong mga simbahan. Siguro sa pagdumala sa unang pastor, makaingon mo nga naagyod ang Dios naguban. Nagpanalangin gyud ang Dios. Ang problema ana kung kinsa ang mosunod. Kay tinuod man gyud ang giingon sa Biblia. Ang tao buhi karon pero wala ta masayod pila ka tuig. Lain na sad ang mabuhi. Lain na pud ang buhi. But ipasabot lain na pud ang magdumala. Mao na nga kung ang atong pagtuo gibase sa relihiyon, okay ra kung sa time sa imuhang panahon or sa panahon nimo nga nagtuo kas Ginoo ang nagdumala sa imong relihiyon, tarong murag makaingon kang 100% na kas Ginoo. Halimbawa kung dili tarong, sa time nga nagtuo kas Ginoo nga gibase nimo sa relihiyon, unya ang nagdumala sa relihiyon wala na mo basis Biblia, perting pagka luuya ang imong pagtuo. Mao na nga ang insaktong pagtuo gyud nga gipakita ni Apostol Santiago wala ibase sa relihiyon kundi sa binuhatan. Kini ato gyung makit-an diha sa bersikulo Santiago kapitulo 1. Atong ablihan ang Biblia ha. Bersikulo 25, 26. Ingon din he. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan. Og naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli og matuod nga tinuhan
mao ang pag-atiman sa mga ilo ug sa mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong ni Santiago na nga nagsulti nga kung may nagtuo nga siya, kanang siya mga kaigsunan, tao gyud na. Kanang siya ang gi-mention ni Apostol Santiago, tao na siyang magtotoo. Kung muingon tang magtotoo, mapalider ka o gilidiran ka, mapalider o dili ka leader, ikaw ang gi-mention ani. Ako og ikaw ang gi-mention ni Apostol Santiago. Kaya itong hinumduman, ang libro ni Santiago, gina-address ni tanang katauhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibok kalibutan. So asa man ta karon nga dapit sa kalibutan, ingon nga kita nga nagtuo sa Dios, kita ang gisulatan ni ining maong mensahe. Kita ang gitudloan ni ining maong mga pulong. Kinahanglan nga ngatong pagtuo nga maoy makaluwas nato, dili dapat ibase sa relihiyon. Dili ta mosugot mga kaigsunan nga kami ra gyud maluwas, kami ra gyud maoy malangit. Ang tinuod nga malangit ug tinuod nga maluwas or naluwas or nagkinabuhi sa kaluwasan, dili na gibasis karatula ug dili na gibasis relihiyon, kundi sa binuhatan. Unya tulo ka mga mensahe nga gihatag ni Apostol Pablo, gihatag ni Apostol Santiago mga kaigsunan, gihatag sa Dios pinaagi ni Apostol Santiago aron paghatag og kitin-awan sa tinuod nga tao nga naas Ginoo. Una, ang tao nga tinuod nga naay pagtuos Ginoo, kanang putli ang iyang tinuohan, insakto ang iyang pagtuo, siya nga tao nga kaantigong mo kontrol sa iyang dila. Mapastor man ka, malider man ka, naamang kay buluhaton sa simbahan, or tiglingkod ra ka sa simbahan, tanang tao nga naa sa simbahan, kita ang giadresa niini. Gitudluan ta nga ang tinuod og insaktong pagtuo or tinuohan kadtong tao nga makakontrol na siyang dila. Kanang makakontrol na ba? Kay kining atong dila mga kaigsunan, ang pinganan kay ni. Kay mauni mulitok sa mga pulong nga nias atong kasing-kasing. Mga pulong nga nias atong una-una ang dila nato. Unya sa panahon nga malitok na ang mga pulong, paninglan na ta. Manubag na tas mga pulong nga atong gipamulong. Og dili ta mo atubang sa mga tao aron manubag ta sa atong mga pulong sa katapusan, kundi adto ta mo atubang sa Dios aron manubag ta sa mga pinulungan nga migawas or gilitok sa atong dila. Atong hinumduman si Ginoong Hesus miingon, ang mga pulong nga inyuhang gisulti maupunay gamiton sa paghukom unya ninyo sa katapusan. So bantayanan kaayo ning dila. Maunay giingon kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong siyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuhan, og nang limbong siya siyang kaugalingon. Bisag mo ingon ta nga
Nagmilagro kining maong relihiyon. Nagmilagro kining maong tigumanan. Diha ko na bag-o, diha ko na usab. Diha ko mitikang sa pagpangalagad sa Dios. Diha ko gipanalanginan sa Ginoo. Pero kung dili gani ka, kantigong mupugong sa atong dila, sa imong dila, mahimong kawang ang tanan. Bantayanan kayo ning dila. Mao ni ato rong tun-an mga kaigsonan kung unsay mga pamaagi aron makakontrol ta sa atong dila. Unsa man laki-lakihan nato ning atong dila aron makontrol. Mao ba ni gipakita o gitudlos bala ang kasulatan ug dili na lang bagyo nato gamiton. Mao ni ato rong hisgutan mga kaigsonan kung unsaon aron makontrol nato atong dila. Kay importante magyud nga makontrol nato atong dila. Kay kung dili nato ni makontrol ang atong dila mga kaigsonan, ingon ang balaang kasulatan, mahimong walay kapuslanan ang ato ang pagtulunan, ang atong tinuuhan, ang atong pagkakristohanon. Speaking about kristohanon, tinuuhan man na. Ato nang pagtuo. Bisag kapila pa ta siguro mo ingon nga kristohanon ako, born again ako, pero kung ang atong dila di ta ka control ani, di ta kapugong ani, wa gyud kapuslanan ang tanan. Mao ni giklaro ni Santiago, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan og naglimbong siya sa iyang kaugalingon. So dinhi giklaro mga kaigsonan, gitaga ag katin-awan ang insakto gyud nga ampingan bantayan sa matag magtotoo. Dapat sa atong pagkakristohanon, kontrolado nato atong dila. Makakontrol ta ba? Kay kining atong dila makamatay, makabuhi, makapalangit, makapaimperno. So unsa may mga pamaagi aron makontrol nato atong dila. Naigiingon ang Biblia mga kaigsunan, pinaagi ni Apostol Pablo nga ang balang espiritu mubunga siya og self-control. Ang tao nga naay balang espiritu wala sad magpasabot mga kaigsunan nga makakontrol na sa dila. Kay ngano man daghan kay mga tao nga diha sa Biblia na anay espiritu sa Dios pero nakasala gyapon sila. Ngano man wala man nila patalinghugi ang tambag sa balang espiritu. Kumbaga ang konsensya. Dunay mga taong dili na maminaw sa ilang konsensya. Like ni Solomon, ni Saul. Si Saul mga kaigsunan, unang hari sa mga Israelita, dinihugan to siya. Ang balaang espiritu, ang espiritu sa Dios na aniya. Pero nganong nakasala man siya? Tungod kay wala niya paharia ang balang espiritu. Siya mo'y naghari. Kumbaga, wala na siya maminaw sa konsensya. Kitang mga Kristohanon, dapat kantigutang maminaw sa tong konsensya. Pero kung bisag nakasala, magpaas as ipragyapon nga Kristohanon, ang mahitabuan na mura na og kanang kabalo ba mo kanang tao nga dili maminaw na siyang konsensya, kanang naanad na lang siya ba nga magpaasip nga Kristohanon siya. Kusog kay na siyang mamantay mga pastor. Kusog kayo na nga kana bitang mag-ulo advice sa mga pastor. Moabot na ang panahon
nga pastor na gani mo'y kontrolon. Maunay kuyaw kayo kanang mga Kristohanon nga dili na kaantigong maminaw sa ilang konsensya ba. Kay ang tao nga dili na maminaw sa ilang konsensya, mga tao nga wala na magpahari sa balang espiritu kundi ang ilan ng kaugalingon. Doon na makabantay ta sa mga kasimbahanan, ibin siguro sa inyong simbahan, makabantay mo nga dunay mga tao diha nga moingon nga mauni akong gusto. Dili na nila konsultahon ang pastor. Labi na kung dunay nabuhat, dunay natabang, dunay nahimo diha sa simbahan. Dunay mga Kristohanon o mga magtotoo nga moingon mauni akong gusto. Sa ato ang anniversary, mauni akong gusto sa ato ang team, mauni akong gusto. Labi na kung naay kanabitang posisyon, bantayanan kayo na. Dili na sila kakontrol silang dila. Siguro sa taas-taas ninyo nga pagpangalagad, siya rupod nga wa mo kamatikod nga dunay mga tao o kaha sa imong kaugalingon naagyo ng konsensya. Maunay atong susihon mga kaigsuonan, naminaw bakus akong konsensya. Naminaw bakus balang espiritu. Kay ang balang espiritu mga kaigsuonan, mutambag yun na siya. Mutudlo na, mupahinumdo na sa mga pulong sa Dios. Moingon ganitang mga pulong sa Dios, naadiha ang pamaagi, naadiha ang pagbuot sa Dios. Ginatudlo, giklaro diha sa pulong sa Dios ang mga pamaagi sa Dios. Mao na nga ang tao mga kigsunan magbantay gud siya. Kay bisan gani si Saul nga dinihugan, naana niya ang espiritu sa Dios. Tanaw ha, ang espiritu sa Dios naana niya. Pero nganong nakasala si Saul o gihukasan sa siyang pagkahari, tungod kay wa na siya maminaw sa iyang konsensya. Wa na siya maminaw sa Holy Spirit. Wala na siya maminaw sa espiritu sa Dios. Tuan na siya maminaw sa iyang gusto. Mao ni atong susihon karon nga sa atong pagpangalagad, basig ang ato na lang gusto mo oy ato ang gipatalinghugan. Basig atoan na lang gusto mo oy ato ang gitan-aw nga maoy matuman. Bantayanan kayo ang Kristohanon nga moingon, mauni akong gusto, pastor. Murabag ang pastor na'y mangonsulta. Kabantay mo nga naanag kinaiya, labi na kung naanay posisyon, dili na mo submitar sa pastor. Ang pastor na'y mo submitar. Sige sis, ikaw may abilidaran anak sis, mugara sad. Mugara sad. Ikaw may kantigo anak, mga kaigsunan. So unsay mga pamaagi aron makontrol na to atong dila. Una gyud, kinahanglan patay na ang ato ang tawhanon nga kinaiya. Dili na to tugutan nga ang atong kaugalingon maoy maghari. Kumbaga magbuot ang atong kaugalingon gyapon. Kumuingon gani nga ang kaugalingon ra nato moy magbuot, maoy naghari. Ang mahitabo ana mga kigsunan, makit-an kayo nga kuan mao ni akong gusto, pastor. Dili na lang gyud maingon nga unsa may nindot nga buhaton, pastor. Dapat ang mga sakop diha sa simbahan mangonsulta sa pastor. Dili kay ang pastor na'y mangonsulta.
Labi na sa mga desisyon sa buluhaton? Labi na sa mga desisyon sa mga kalihukan sa simbahan? Si Alex Ganso Umak, matud pa mayong gabi, Pastor, biblical kaayo, dako kaayo, makatabang kining programaha nga makatubo sa balaang pagtuo. Nakaapod pa jud mi, nakapas pa gyud mi, Pastor. Gikan pa mi sa cottage prayer sa atong usapod nagpaminaw ni ini. Gani pagikan namo. Salamat kaayo ni Brother Alex Ganso. Sige, padayon ta. So diha nato maktikdan mga kigsunan. Magpangutan na ta ba? Magpakisusi sa atong kaugalingon. Sa atong pagpangalagad karon sa Dios. Wala bata or naminaw batas atong konsensya? Naminaw batas sa balang espiritu? Or basig nagpatuo ta nga naa nato ang balang espiritu? O niya wala na di ay kontrol sa atong dila? Unsa may mga pamaagi, Pastor, aron makontrol nato tong dila? Labi na gyud sa mga bag-o nga mga nangalagad, kay lisod kaayong kontrolon ang dila, labi na sa panahon masuko. Labi na sa panahon nga naay lalis, naay mga misunderstanding, walay pagsinabtanay, or moabot gyud ang panahon nga dili bitaw magkasinabtanay sa usa ka butang, sa usa ka desisyon. Diha manggawas ang kana bitang mga pulo nga dili maayo. Lisod na kayong kontrolon ang dila. Labi na gyud sa mga bag-o. Naay mga panahon nga mamatikdan nato tong dila siguro sa kaniadto nga mamalikas, manunglo. Mga kaigsuonan, moingon na nga alain na ang mga pulong, mga kaigsuonan kus Ginoo. Ang problema, kung dugay ng nangalagad, o niya, dili gyapon makontrol ang dila. Timan niya, kung dili nato makontrol ang atong dila, perting ilararas atong kaugalingon. Nailad ra ang atong kaugalingon o kitaray miunay og ilad sa atong kaugalingon nga nagtuotang Kristohanon ta. Mao na nga importante kaayo nga makontrol nato tong dila. Kay kanang giingon ni Apostol Santiago nga miingon siya nga kun may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, kanang siya ikaw na, ako na, kita na. Kung kita nga mga Kristohanon nga nagtuog Dios, di ta ka kontrol sa tong dila, perting ilara ra nato sa atong kaugalingon og perti ra gyung pagka kanang luoy kay ta nganuman kita ray may unay ilad sa atong kaugalingon. Mao nang gitudluan ta sa Ginoo karon kung unsaon pagkontrol ang atong dila. Sige, una magpahari sa balang espiritu, sayon roman kayo ng litukon, pero lisod biya kay nang buhaton. Kay dili na muhari ang balang espiritu samtang kita pay hari. Di kalihok ang Holy Spirit samtang ang atong sinultihan kita ragyapoy magdesisyon. Kung mga lagad ganitas Ginoo, dapat did-an na nato tong kaugalingon. Gidid-an ba nato tong kaugalingon? Daghan kayo mga Kristohanon nga musulti mura og sikinsa. Kani akong gusto, Pastor. Kini ang ako ang gusto nga matuman. Pertinag yung pagkalayo Unsa man di ay insakto nga pulong nga angay natong i-practice. Pastor, unsay angayan nga haom sa kabubuton sa Dios? Ana na siya. For example, na ay mga kalihukan diha sa simbahan. Pastor, adto ta mangonsulta sa pastor, adto ta mangonsulta sa leader.
Dili kay ang mga leader nay mura naog ka ng mga itoy. Kumusta naman ang inyong simbahan diha? Ang sama ng inyong mga leader diha? Kamu nay hari? Ang mga leader magyango na lang kay ang ilahang trabaho ang pagwali lang ug ang pagampo. Hinumdumi dunay pasidaan si Pablo nga moabot ang panahon nga ang mga tao magpili nag mga magwawali. Magbuot na sa mga magwawali. Pastor, kanimo iwali, pastor? Kanimo iwali kay nindot kay ni pastor? Tudluan na ang pastor kung sa iwali. Kung dunay kalihukan sa simbahan, ang pastor mo itudluan. Pastor, kanang diha ta magkrusada, pastor. Mao ni buhaton pastor sa atong krusada. Kung ako'y nagpastor ana mga kigsunan, Brad, sis, ikaw na lang magpastor diha sis kay murag kanang para makaamgo ka ba? Unsa gyud ay ang kinabuhi sa pastor. Kaya doon ay mga simbahan, ang pastor gigamit na lang sa mimro o gigamit na lang sa mga sakop. Mana nga ato ni siyang pamalandungan. Ikaduha nga pamaagi mga kaigsunan aron makontrol nato atong dila. Ikaduha, mao ni siya. Ang Kristohanon nga makakontrol sa iyang dila. Kristohanon nga naningkamot sa pagkabot sa pagkabuutan. Monoy klaro gyud. Kung Kristohanon ta ngang atong gipaningkamutan ang pagkabuutan, dili ang pagkadautan, makakontrol gyud ta sa atong dila. Paminaw gyud mo ani mga kaigsunan. Biblikal gyud kaay ni siya. Kung Kristohanon ta, timan ni ha. Kung Kristohanon ta, bag-o man ka nga nahimong Kristohanon or dugay ng kaitang nahimong Kristohanon, aron makakontrol ta sa atong dila, maningkamot ta. Ang matag-usa nato, maningkamot nga makabut nato ang pagkabuutan. Buutan nga bana, buutan nga asawa, buutan nga mga anak, buutan nga tus iyang isigataw. Kumusta naman kamong mga anak diha? Buutan mo sa inyong pagkaanak? Naningkamot bata sa pagkabot sa pagkabuutan? Kaimportante kaay ng buutan tang Kristohanon. Lisod kaayo mga kaigsuonan nga ang mga wala magtuo maununoy nato makit-an nga buutan. Mayong gabiin ninyo diha tanan mga Kristohanon. Kay kining maong mensahe sa Santiago para ni sa mga Kristohanon, para ni nato. Basig maayot tang mudahig diha mga kaigsuonan. Unya maningkara di ay tas atong mga ginikanan. Kita ra di ay magbuot sa mga desisyon sa atong mga ginikanan. Unsa may kapuslanan sa imuhang pagka-Kristohanon? Ngawa ta mo sunod sa patakaran sa isip Kristohanon ta. Kamong mga batan-on diha, kamong mga kabataan, madalaga, mga ulitaw, lalakig babay, paminaw mo ani. Naningkamot ba mo nga makabot ninyo ang pagkabuutan ingon nga anak nga Kristohanon? Kay kung dili ta maningkamot mga kaigsunan, nga makabot na to ang pagkabuutan, di gyud ka kapugong sa imong dila. Nya timan ang gipakita, giklaro, gitinaw sa Biblia karon, walay kapuslanan ang imuhang pagtulunan, ang imong pagtuo. Giunay ra nimog ilad ang imong kaugalingon. Klaro kayo ni siya. Tagaan ko kamong bersikulo mga kaigsunan nga gihatag sa Ginoo sa akong pagpamalandong niini. Dihas Panultihon kapitulo 16. Ablihin yung Biblia, Panultihon 16:23. Ingon din ang maalamon
maghuna-huna sa dili pa siya musulti. Busa makadani gayod ang iyang isulti. Panultihon 20:16-23. Ang maalamon maghuna-huna sa dili pa siya musulti. Busa makadani gayod ang iyahang isulti. Hinumdumi ang taong buutan, mga tao nga nakabaton og kaalam gikan sa Dios. Ang mga taong maalamon, dili gyud na nimo makit-an nga danghag, dili gyud na nimo makit-an nga dautan. Ang taong maalamon nga nakabaton og kaalam gikan sa Dios, buutan kay na sila. Dili na sila daling mo istorya. Kusog kay na silang maminaw, pero dili daling mo istorya. Unsay giingon? Ang maalamon maghuna-huna sa dili pa musulti. Busa makadani gayod ang iyang isulti. Ato ning ipadayon mga kaigsuonan, paminawon usa nato ning gugma mo. Minaw sa tagpipila ka mga minsay sa awit o niya ato ning ipadayon ha. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Ang tinuod nga sumusunod ni Kristo nabuhi sa o magkinabuhi para sa Ginoo. Kay dili naman gayud kita tag-iya sa atong kaugalingon o kinabuhi kundili ang atong Ginoo. Gikan ni Nolrim Dosel. Mao gyud atong barugan ug mao gyud ato ang tun-an kanang katunan. Lahutay ta higala dalaygon ang Dios nga maoy nagtudlo kanato ani nga mensahe. Amen no. Salamat kaayo. Si Ashley Akol, pastor, ano po yung panultihon sa salita sa English is Proverbs. Proverbs. Dalaygon ang Dios. Si Norim Ilaw Ganiolon mag-reply lang ko day. Sige padayon. Si Bernadita Regis ang hait ug ba pastor igo ra na nakaila sa Dios pero ang ilang kasing-kasing layo sa Ginoo kay wa may control ila dila. Pero ang tinuod gyud kang nagtuo sa Ginoo kontrolado imo dila kay kabaluta nga kayugtan na sa Ginoo. Paningkamutan nga wad-o nato og dili na nato i-apply para ang atong kasing-kasing puno pirmi sa balang espiritu. Gikan ni Bernadita Regis. Salamat kaayo sa imuhang paghatag og mensahe. Si Nazaria Pagaran, maayong gabi pastor, watching from Kanlumbong, Abakhanan, Sira Bulyones, Bohol. Salamat sa Ginoo nimo pastor pulong nga imong gi kanunay gipahinomdom kanamo. Sige, time ko nga naay time na gitagaan ako time mga kaigsonan ang paghatag og pagtagad sa inyong mensahe. God bless pastor, salamat kaayo sa mensahe. Okay. Salamat sa Ginoo. So ang taong buutan mga kaigsonan, kabalo ba mo ang kinaiyas sa taong buutan? Grabe na nga musabmitar. Grabe ka na musabmitar. Bisag unsa nga trabaho basta kay dili ra sala. Malisud man, kana bitang labi na gyud sa pagpanglimpyo, basic ra man kay ng pagpanglimpyo. Ang anak nga buutan, ang anak nga malamon, kugihan. Dili gyud na reklamador. Kung siya ang gisugo, di na niya ipasas uban. How about sa ato ang mga kabataonan? Sa ato mga kabataan, kababayan-an, kalalakin-an diha sa ato mga kasimbahanan. Mao ba kini ang atong makit-an sa atong mga kabataonan nga may migunit og mga buluhaton sa mga kasimbahanan? Kaya nga to ang gitan-aw dinhi mga kaigsonan nga dili mahimong kawang ang ato ang pagtulunan, ang atong tinuhan.
Giampingan sa Dios karon ang ato ang mga tinuuhan nga kita Kristohanon. Kay pertigyong pagkaluoyan nato. Nakutob ratas pagtuo nga Kristohanon. Apan sa matas Ginoo dili day Kristohanon. Mao na nga usa sa mga gikinahanglan gyud aron makontrol nato atong dila. Pagpapuno kanunay sa balang espiritu. Paharion nato ang balang espiritu. Unya kalimtan nato nga ang atong kaugalingon. Maubitaw na niingon si Jesus. Ang tinuod, ang gusto nga mahimo na kong tinun-an, kalimtan niya ang iyang kaugalingon ug musunod siya. Ug pasano niya ang iyang cross. Musunod taga-adlaw. So unsa may gipakita ni Jesus mga kaigsuonan nga maoy atong sundon. Unsa may gipakita ni Jesus nga maoy atong sundon. Ato tagaan og pagtagad mga kaigsuonan diha sa Lucas 23. Lucas 23 versikulo 9. Ingon dinhi, busa gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang apan wala gayod mutubag si Jesus. So kung imong tan-awon dinhi mga kaigsuonan, si Jesus gisukit-sukit siya. Gisukit-sukit siya ba? Nya gibistigar siya kay gipasanginlan man si Jesus. Gibistigar si Jesus. Gipangutana si Jesus even sa Juan 19:9. Imong makit-an sa diha nga makapila gibistigar gipangutana si Ginoong Hesus. Wa siya wag tingog. Wala siya motubag. Unsa may ato ang makuha nga pagtulon-an diha nga mahimong masabtan nato diris ato ang gihisgutan sa pagkontrol sa atong dila. Si Ginoong Hesus naghatag og panag-ingnan. Siya ang ato ang ehemplo. Dapat sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, mas katunan nato ang kanabitang pagpahilom, usay tawag ana kanang pagpakahilom. Kaysa wa pagani ka pangutan-a nanunggid na. For example, naay mga Kristohanon nga ang ilang kaugalingon mo'y ilang ipanugilon. Dili ang kaayo sa Dios. Dili ang plano sa Dios. Maubitaw ng kabantay ta nga daghan kaayo nga natong makit-an diha sa social media nga ang ilahang account puro na lang naong. Dili nimo makit-an nga ang mga buhat sa Ginoo, ang mga mensahe sa Ginoo. Pero Kristohanon, madomingo, praise the Lord, hallelujah. Pero ang kinabuhi dihas Pinoy-anan, grabe, wa pagani pangutan amo dipinsa na. Labi na gyud sa mga kabatan-onan karon. Ang mga batan-on nga buutan mudungo ra na sila. Muyuko ra na sila. O niya mga higsori. Pero ang mga batan-on, mababayig mga lalaki nga dili wala kakat-on sa pagkabuutan, wala pagani na pangutan-a. Manumangil na. Sa mga kanabitang mga issues pagpuyo diha sa pamilya,
naamay mga kapakyasan, usas mga gikinahanglan, ihilom nato na. Magpraktis mo diha sa paghilom. Og inyo nang iduko, iluhod sa Ginoo, ihilak sa Ginoo. Dili kay gagmay kaing mga problema, murag tibok kalibutan gusto nga tibok kalibutan gustong masayon, kumbaga. Muna nga magbantay ta. Na may mga problema gyud ang pamilya. Ang magtiayon, ang pamilya, kung maghisgot ang pamilya, ginikanan, mga anak, isuon. Na may mga problema even sa simbahan. Usa nga angay natong katunan ang pagpakahilom, ang pagduko, ug paghimog mga pag-ampo sa Dios. Kay maunay makatabang nato aron makontrol nato atong dila. Pero kung nabatasan na nato ang pagyaw-yaw, paggamit sa atong dila, grabe, usas mga ilanan nga ang Kristohanon walay pagpugong sa dila, makita na sa social media. Nga gagmay nga kasika sa pamilya, gagmay kasika sa simbahan, tibuok kalibutan masayod. Kung daw na'y mga kapakyasan, mga bikil, mga problema diha sa pamilya or diha sa simbahan, just pray. Iduko ang imong ulo, ihatag ang imong kasing-kasing ato sa Dios, paghimog mga pag-ampo. Diha nimo makontrol ang imuhang dila. Kanang muduol ka sa Ginoo, kanang makigsulti ka sa Dios. Pero kung makigsulti ka sa mga tao, labi na gyud sa social media, musamot nga di ka kapugong sa imong dila. Muna nga kanang mga isyu diha sa pamilya, isyu diha sa simbahan, iprangka na siya. Isulti na sa Ginoo. Lord, naagi ko'y kabugaton. Lord, na ako'y kaluyahon. Lord, nabugatan gyud ko. Ihilak na sa Ginoo. Di ba, makakaton ka sa pagpugong sa imong dila. Unya, kung naa na po kay madunggan, makitaan, i-practice ni siya. Ihangat na sa Ginoo. Iampo na sa Ginoo. Unya, ayaw kalimti ang paghimog mga pagdaig sa Ginoo. Atong hinunuman, kung di ta kapugong sa atong dila, wagay kapuslanan ang atong pagtuo nga Kristohano ta. Mao gyud na giklaro sa Biblia. So ikaduha nga gikinahanglan mga kaigsuonan natong makatunan sa atong pagkakristohanon, kining kaantigutang mutagad, kaantigutang mutan-aw sa tinuod nga mga panginahanglan sa kinabuhi sa tao. Mao ni ikaduha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuhan og naglimbong siya siyang kaugalingon. Ikaduha, alang sa Dios ug Amahan ang putli og matuod nga tinuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug sa mga byuda. Ang mga ilo ug mga byuda
katong walay mga source of income, katong tabanganan gyud ba? Maunay giatiman sa mga apostoles sa panahon ang mga apostoles nagsugod na sa ilahang buluhaton sa pagsangyaw. Nya asa man pod og kwarta ang mga apostoles, gikan ra pod sa mga magtotoo, gikan ra pod sa mga tao nga tinud-anay nga dunay gugmas Ginoo. Nagsugod ang kinabuhi sa mga magtotoo diha sa libro sa Buhat Kapitulo 2. Human nga sila gikunsaran sa balang espiritu, diha gipakita nga dili na sila hakog, diha gipakita nga dili na sila dalo. Nakatuna na nila ang pag-inambitay, og duna na sila kasing-kasing nga muhalad sa unsa may naa nila. Gani kung imog yung tan-awon mga kigsuonan diha sa Buhat Kapitulo 2, diha sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 43 hangtod diri sa 47. Atong basahon diri sa 44. Ang tanang mga magtuto nagpadayon sa ilang panag-uban og ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakig-ambita nilang tanan og gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan og ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Pero pag-abot sa unahan nagka-upgrade ang ilahang trabaho. Pag-abot sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 31, niingon na po dinhi mga kaigsuonan, ang pundok sa mga magtotoo nagkahiusa sa hunahuna o kasing-kasing. Nindot kayo ang kahimtang sa mga magtotoo ni ining panahona. Naghunahuna ang ilang hunahuna ba nagkahiusa. But ipasabot nagkakunik ang ilang hunahuna. Wala magkasungi. Nagkahiusa ang ilang hunahuna unya ang ilang pagbati nagkakunik usab. Og wala kanila miingon nga siyaray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili silang tanan nag-ambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi mahitungod sa pagkabanaw sa Ginoong Hesus og ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Damor nga naghiusa ang una-una sa mga magtotoo aning panahona og damor nga nagkakunik ang ilang kasing-kasing, damor silang gipanalanginan sa Dios. Mao bitaw nang diha sa pamilya magkahiusa gani ang asawag bana, duol kayo mos panalangin sa Ginoo. Pero kung ang bana og ang asawa magsiningkahay, magkwinintahay, kanang magkumparahanay, luoy kay ang mga anak-anak. Way kalinaw. Mao na nga ang Biblia gatudlo gyud aron ang pamilya magkahiusa, magkasinabtanay. Ang asawa mo submitar sa bana, ang mga anak mo submitar sa ginikanan. How about karong panahon na sa inyong pamilya, sa inyong simbahan? Dili maayo nga ang sitwasyon sa inyong pamilya dadon diha sa sitwasyon sa simbahan. Pastor, ang bana na may musabmitar diri sa amoa. Kay kon aning kanang tigre ang bana, oy leon man pod ang asawa. Ang may tabo ana dadon po na sa simbahan kanang maong kinaiya. Imbes ang mga sakop sa simbahan mo submitar sa pangulo, ay ang pangulo na may mo submitar sa sakop sa simbahan. Pero sa unang panahon, mauni mga nindot kaayo nga batasanon sa mga Kristohanon aron dili mahimong kawang ang ato ang tinuohan. Kinahanglan
magkahiusa sa huna-huna og sa kasing-kasing kanang magkakunik ba. Nya ingon din 34 sa buhat 4, walay usa kanila nga nakulangan og katong may mga uma og mga balay nagbaligya niini. Og ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Og gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Diri na busy ang mga apostoles sa pagbahin-bahin sa mga panalangin og ila kining giapod-apod sa mga ilog sa mga byuda. Didto na busy ang mga apostoles. Wala na sila'y panahon sa pagwali. Mawala na sila'y panahon sa pagampo. Hangtod na matikda na nila nga nakaamgo sila nga or ang Holy Spirit mga kaigsunan kung imong lantaon kana bitang naglihok yun sa ilahang pagpangalagad sa Dios anang panahon na. Kay nakaamgo man sila. Namatikda naman nila nga oy wala naman tay panahon sa pagwali. Wala naman tay panahon sa pagampo. Na busy naman tas pag-apod-apod aning pagkaon ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Ang atong buhaton mao ni magpili tag mga katabang nga maoy mo buhat, maoy mo trabaho sa atong gihimo karon. Unya uban sa ilang mga pagampo gitudluan sila sa pagpili og mga kanang mga katabang sa ilang trabaho or mga katabang diha sa simbahan. Maunang naa sa buhat kapitulo 6. Unya ang mga requirements aron mahimong katabang sa mga apostoles giklaro gyud diri sa Biblia. Buhat kapitulo 6 bersikulo 3. Busa mga igsoon pagpili kamog 7 ka tawo gikan kaninyo, una kasaligan, puno sa Espiritu Santo. Dayong sunod puno sa kaalam. Kasaligan, puno sa Espiritu Santo, puno sa kaalam. Kanang taong maalamon, musabmitar gyud na. Pero dili gani maalamon, buang-buang gani. Mao na giingon sa Biblia mga kaigsuonan, buang-buang apan ang 5 ka mga dalaga, buang-buang danghag. Mga igsuon, di gyud na musabmitar. Mo nang mangumusta punta sa ato ang mga kaigsuonan o sa inyong simbahan. Sa inyong simbahan. Mangumusta ko sa inyong simbahan kung ang inyong mga kaabag o katabang sa simbahan tinuod bang kasaligan? Puno ba sila sa balang espiritu? Or doon na ba sila'y kaalam? Ang taong puno sa balang espiritu mutahod na, mapaubsanon kay na, mapailubon kay na, labaw sa tanan, matinud-ano na, puno na gugma. Sa daling istorya, taas kay nagrespeto, disiplinado kaayo na. So nindot kaayo kon ang mga kaabag sa simbahan or ang tanang mga Kristohanon diha sa tanang simbahan inanag kinaya. Kay makit-an gyud ang pagtinabangay. Dili palabuanay. Makit-an ang pagdinasigay. Makit-an mga kaigsunan ang kanabitawng panalangin sa Dios, ang pag-uban sa Ginoo. Dunay mga tao nga moingon nga atungod nas dala nagdala. Kung ang nagdala dili epektibo, mao gyud nay mahitabo sa simbahan. Mga igsuon, murag ang mahitabo magud ana mapasanginlan na pud nato ang Ginoo. Kung maunay ato ang kana bitang sakyan nga kinaiyaha nga tungod nas nagdala. Mga igsuon, si Ginoong Hesus 12 kabuok ka mga tao ang ihang gitudluan. Ang 12 mga kaigsuonan
ning simang pa ang usa. Gani si Pedro daghan pang mga higayon nga napakya si Pedro. Pero ang kanindot mga kaigsunan, bisan kung napakya si Pedro, wala siya mulayo sa Ginoo. Pabilin siya. Miangkon siya. Nindot kaayo ang usa ka tawo nga kana bitawng muangkon sa iyang kaluyahon, kapakyasan. Kay damor siya anang makatabang og matabangan. Kay importante sa atong pagkakristohanon, makakatunta sa pagtabang. Pagtabang ngadto sa tinuod nga nanginahanglan. Mao bitaw nang dunay mga mensahe ang Dios diha sa mga libro sa Biblia, kon ikaw nga Kristohano nakakita ka imong isig ka Kristohanon nga makahimo ka sa pagtabang apan wala nimo buhata, napakyas ka. Kay kining pagtabang mga kaigsunan, usag yun ni kamaayo nga kana bitawng katunan. Usag yun ni kamaayo nga batasanon natong mga Kristohanon. Kay damurtang mutabang, ang prinsipyo sa Dios, damor usab kang tabangan. Kung nagpugas ka sa pagtabang, timan ini, daghan kay mga tao nga mutabang usab nimo sa panahon nga ikaw nasab ang manginahanglan. Munang di ka dapat mabalaka sa lakaw sa imong kinabuhi. Di ka mabalaka sa lakaw sa imong pamilya. Kon karon pa lang nagpugas na kag pagtabang. Kung daghan ka ikang natabangan, timan ini, i-multiply sa Ginoo ang tabang para sa imuhang kinabuhi sa unahan. O nakit-an biya gyud sa Ginoo ang unsa may tinuod natong panginhanglan. Kung nanginhanglan kag Pinoy-anan, nanginahanglan kag sakyanan, nanginahanglan ka mga kaigsuonan og source of income nga maoy imong igasto sa imong mga anak, kanang tanan wala malilong sa Dios. Kung imong nang nakit-an sa unahan, dapat karon pa lang magpugas na ka sa pagtabang. Kay usa sa mga gipakita dinhi ni Apostol Santiago nga ang tinuod nga Kristohanon nga wala maglimbong, wala muilad sa iyang kaugalingon, dunay kasing-kasing sa pagtabang. Alang sa Dios ug Amahan ang putli ug matuod nga tinuhan, mao ang pag-atiman sa mga ilo ug sa mga byuda sa ilang kalisod. Ikatulo, og ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. So dunay tulo ka mga buluhaton nga ato ang dapat makatunan sa ato ang pagkakristohanon, ingon nga nagpaabot kita sa pagbalik ni Hesus Kristo. Para ang ato ang pagka-Kristohanon mga kaigsuonan, kana bitang tinuod gyud. Wala gyud ta mailad or wala gyud ta mangilad sa atong kaugalingon. Lisod kaay nang mangilad ta sa atong kaugalingon nga magpaasip lang Kristohanon unya dili deta ka kontrol sa atong dila. Dili deta ka tabang sa tinuod nga katabanganan. Unya ikatulo mga kaigsuonan, kinahanglan magkinabuhi gyud tang limpyo. Kung moingon tang limpyo mga kaigsuonan, limpyo ang atong relasyon sa Dios, limpyo pod ang atong relasyon sa pamilya. Kanang limpyo ang relasyon sa pamilya mga kaigsuonan, ang bana miilag yun siya nga bana siya. Ang asawa miilag yun po na siya nga asawa gyud siya, dili sa pwedeng mabana. Ang mga ginikanan muilag yun na sila dapat sa ilang pagaginikanan. At the same time, ang mga anak dapat muilag yun na nga sila anak yun sila, dili kay mura na sila ginikanan. Kumusta naman siguro ang ato ang mga kaanakan? Dili na ba mura na ginikanan maunay magdesisyon
sa lihok sa Pinoy-anan. Kinahanglan ang pulong limpyo mga kaigsunan naghisgot na sa haom nga kahimtang nga gusto sa Dios. Dili manggod na sa kanang sa pisikal nga bahin lamang, sa pamustura lamang. Lisod kaayo nga tan-awon ta nga limpyo. O niya sa kasing-kasing di ay ug sa ato ang huna-huna ug sa ato ang relasyon sa pagpuyo, hugaw di ay kayo. Ang ampingan dinhi mga kaigsonan, relasyon. Dili kabulingan ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Kung maghisgot ta sa dagway ug hitsura karon sa kalibutan, uso na ng kabit-kabit, uso na ng puyo-puyo. Kung imong tan-awon lang, ambot kung nakakita baka sa ako ang mga nakitaan. Daghan kaayron nga nagpuyo, dili iyang pinagkaslan. Kaya ang iyang pinagkaslan, gipuyo puglain. Tinood na eh. Gawas lang sa mga dili Kristohanon, wa na'y problema. Kay dili man na sila Kristohanon. Dili man na sila magtotoo. Ang dakong problema, kitang mga Kristohanon. Dako kay na sa problema. Gawas lamang sa mga wala pagyod. For example, naamatay mga kaigsuonan nga naminaw, nakabati, nga nagpuyo-puyo lang. Kay ang ilang asawa minyo nas lain, ang ilang nabana minyo nas lain. Wa na say problema. Kay wala pa man na sila sa Biblia, wala pa man na sila sa kamatuoran. Kung maghinulsol sila, dawato na sila sa Dios. Ang problema, kita nga mga Kristohanon, kung nakabalo na tas kamatuoran, o niya, ang kaugalingon ra nato, ato rang gilumbungan. Kristohanon na, nimbulag sa asawa, kay nangasawag lain, ni minyo og lain. Kristohano na, ni bulag sa bana, kay duna na po di ay reserbang bana. Di ra pag yun na matawag nga bana. Kabitra. O niya, ang problema, ang uban, magwawali pa. Maumanay, kangilad ron sa kalibutan. Arikas ubang mga nasod, perteng lisura. Na ako'y kaila mga kaigsonan nga nahimamat nato diri sa atong programa. Min testimony siya sa nasod diin siya karon nagpuyo. Ingon siya, bini mo pastor, na ay mga tao dito nga mauni ang asawa karon iyang ipakaslan. Pagkasunod bulan, I think murag pila to kabulan nga dawaton sa ilang nasod ang ilang divorce. Unya ang ilang divorce, perting bratuha ang bayad. Perting bratuha. Unya kaya raganing kabuton sa mga way tarong trabaho ang divorce sa ilang nasod. Matod pa sa nagtestimony nako mga kaigsonan, kay usa sa mga listener o followers diri sa itong programa nga mauni ang iyang asawa, mauni ang iyang bana. Kung ang bana dili naganahan anang bayhana, mo file siya divorce, dili na sila magtiayon. O niya, pwede na siyang mga sawag lain. Pila ka bulan na sad, na atoy limit kung pila ka bulan
ug moabot sila sa insaktong limit sa ilang gobyerno nga gihatag sa ilang gobyerno, dawato nang ilahan na pong aplikasyon nga divorce. Mura na pod ni sila dili na pod magtiayon. Inana kangilngig ang kalibutan karon. Nya diri kay sa Pilipinas wa pa may divorce. Ang nahitabo, lupig pa po'y na ay divorce. Ang problema, kung Kristohano na. Unya, unsay giingon din naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Walay kapuslanan ang iyahang tinuohan, ang iyahang pagkakristohanon, ang iyahang pag-angkon. Malangit ko, pastor. Pagtuuray makaluwas, pastor. Pagtuura ay kapuslanan na. Mao na gisugilo ni Apostol Santiago. Nya kinsa may ato ang patalinghogan, kinsa may ako ang tuuhan kana mga doktrina anang mga simbahan karon nga pagtuuray makaluwas, bisan nagpuyo-puyo lang, nangabit lang, or kaning gisugilo ni Apostol Santiago. Sa ako anang gikaingon, uhay problema sa mga dili pa Kristohanon. Wala pa kadawat ni Jesus, wala pa mga lagad. Kay garanti sa Biblia, kung muduol sila sa Ginoo, dawato na nila sa Ginoong Hesus, pasayloon gid sila. Pero alang sa mga taong suwito na sa kamatuoran, ingon ang Hebreo, may paywa na sila masayid sa kamatuoran. Kining maong mensahe para timan niya, gibalik-balik nako ni para ni sa mga Kristohanon. Kita mo'y giampingan ani. Ya mangumusta ka ta karon sa mga simbahan. Pangumustaha gud ng inyong simbahan sad. Li asag panagsa ba kanang inyong simbahan. Kanang mga nagdumala dihas mga buluhaton sa simbahan. Masing nagkabit-kabit na. Kaya ang gimpingan din nga mapuslanon gyud dapat ang atong tinuhan. Kanang wa gyud ta mangilad sa atong kaugalingon ba? Una, dapat pugnan nato atong dila. Ikaduha, dapat kaantigutang mutabang ngadtos tinuod nga nanginhanglan. Ikatulo, dili nato tugutan nga mabulingan ang ato ang pagkakristohanon sa ngilad sa kalibutan. Dapat magmatngon ta. Kay wala na'y magpakamatay nato para mapasaylo pa ta. Pastor, pwede ba di ay nga adili na ba day pwede nga katong nakasala, pastor, katong nangabit, adultery, di na dito sila mapasaylo? Unsa man dayon ang unang Juan 1:9 nga ang Dios matinud-anon mo pasaylo sa ato mga sala. Mo pasaylo ang Dios kung tinuod tang naghinulsol. Ang tinuod nga naghinulsol katong miundang sa iyang sala. Unya mangayog pasaylo, sige ra nagyapong buhat og sala. Ang taong nangayog pasaylo og naghinulsol na sa sala, gibiyaan ang sala. Maubitaw na nga kung Kristohanon ka, dapat magmatngon ta. Magmatngon ta. Magmatngon ta nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Pananglitan og wala day magmatngon, pastor, nabulingan day ang iyang pagkakristohanon. Unsa may dangatan niya? Kung ako'y motubag, gamiton yun ako ang Biblia. Ang tubag sa Biblia mo'y akong gamiton sa pagtubag. Unsay giingon sa Biblia? Bulahan kayo ang tao nga naglabas sa iyang biste. Nya iyang gipaputi o gilabhan gipaputi pinaagi sa dugo sa nating kanero.
kung buot ipasabot, gilimpyuhan niya ang ihang kaugalingon, ang ihang binuhatan at isabiste, ang iyang mga buhat, mao man ay bisti nato atubangan sa Ginoo. Kanang ato ang mga buhat, gilimpyuhan na sa pulong sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Ang Biblia nagsulti, malangit gid siya. Kay ngano man, ang bag-ong langit manggod, ang bag-ong Jerusalem mga igsoon, kanang atong gitinguha, kanang ato ang gipangandoy. Kay wa man gyud tay dapat pangandoyon og tinguhaon sa atong pagpangalagad ingon nga Kristiyanon, langit naman. Kung naatay mga buta nga miabot nato karon, balay, sakyanan, trabaho, negosyo ug uban pa, mga kapin ra man gud na. Pero wala magpasabot nga kung kapin ato ra pong pasagdahan, atong atimanon, atong dawaton sa paagi nga magamit nato sa pag-alagad sa Ginoo. Mao na nga giklaro sa Biblia nga ang makasulod sa bag-ong Jerusalem, ang makasulod sa bag-ong langit, bag-ong yuta, katong mga tao nga wa maghugaw-hugaw sa ilang pagka-Kristiyano. Kini giklaro mga kaigsunan sa Gipadayag. Gipadayag kapitulo 27. Kapitulo 21, versikulo 27. Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad, o bisan kinsa nga nagbuhat og makaulang buhat, o nagbakak ang pasudlon sa syudad, maulamang ang mga tao nga ang ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating kanero. Time na mga kaigsunan nga mohatag og panahon sa inyuhang mensahe. Ako ni tagaan og pagtagad ang inyuhang mga mensahe diri sa atong programa. Marcos Monticelio, igo kayo ko pastor sa imuwali karon. Salamat sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, ihanay ra gyud na sa Ginoo. Delikado na pastor gikan ni Pastor Eliser. Si Lisel Diloso Sintina. Salamat kaayo Sister Lisel. Kumusta mo Sister Lisel? Kumusta mo? Ang Diyos magpanalangin. Good evening pastor and family. Si Alvin Torion, maogyod na reality, labi na gyud ang pamilya dili tibuok Kristohanon. Mausad na ang nakaluya nako karon tungod sa sitwasyon nila. Mama ug papa, pero gipre nako padayon nga magkauli ilahang uyong buot, maayong buot, mahil sa kasuko. Okay. Akong imuhang mama, karong minyo na ka, gawas no, nagyug ka. Pero wala magpasabot nga, wala kay responsibilidad as a Christian. Imo man na silang mama, insakto kayo na nga magampo ka. Pangayoon nimo sa Ginoo, like Abraham ba, nga doon na siya'y panahon nga gihatag alang sa iyang pamilya. Kanunay niyang giampo ang iyang pamilya. Sakto kay na Brother Alvin. Ayaw kaluya ana. Usap po na ka mga kanang mga panghitabo nga mahimo kang epektibo diha. Parang si Marta, si Ashley no, Akol. Si kisa pag yun ay mensahe diri. Ako ning tagaan og pagtagad inyong mga mensahe. Pwede na gyud kaayo mo kuan kanang mo hatod og mga mensahe. Bibi Manlapas, pastor, magpatabang ko og ampo akong umagad nga naaron siya gibatyag sa ihatian. Sabi po sa doktor, taas daw iyahang acid. Sige. Likay ang pagpakaon, pagpainom anang mga acidic, labi na gyud sa mga sukaon. Likay kanang mga acid nga mga pagkaon, acidic nga mga pagkaon. Unya kanang pagkape, uno nga sana. Kay kung magampo ko mga kaisunan, unya ang lifestyle sa imuhang umagad o gyapon mausob, useless gyapon. Magampo ko nga giyahan ang imong umagad sa pagdisiplina sa kaugalingon. Kay kun disiplinahon na to tong kaugalingon, but ipasabot mutulog ta sa eksaktong tulog, mukaon ta sa insaktong kaon,
Dili kay ang pamahaw nahimo ng paniudto, ang paniudto nahimo ng panihapon. Kay ang musaka ana ang ihamang asid. Unya kung mukaon busog, dili mo tulog dayon. Dili kay dugay ni abot sa trabaho kay nag-overtime, pag abot kaon dayon. Unya humagkaon tulog biya na, tulog po dayon. Ang may tabuan na lisod kayo mahilis ang pagkaon, mag-acid ka na. Nya ang buhaton, mukaon ka, imo nang usapon og tarong, unya ayaw dayog inom og tubig. Paabuti og tunga or usa ka oras, isa ka mo inom og tubig. Unya mo inom ka, dili ka nang pinadaghan, kanang tinagidyo hangtod mo tug. Inana na siya, disiplina. Alvin Torion tinuod gyud na pastor. Si Bernadita Riches, amen pastor, magmalig-on lang gyud ta. Pakigrelasyon sa Dios para makinabuhi tang matarong kay si Satanas way gipili nga tintalon, pati si Jesus iya pang gisulayan. Mao na nga gipahinumduman natas Ginoo nga kitang tanan naagyoy mga pagsulay. Delikado ng pagtuo ray makaluwas kay bisan si Satanas baya nagtuo baya to. As Ginoo Pisos difference ang iyahang binuhatan. Sakto gyud. Si Ashley Akol, amen, delikado kapag Kristohano na. Si Alvin Torion, kuyaw gyud ang panahon karon, maunang kitang tanan mag-inampuay gyud. Yes, mag-inampuay gyud ta. Ang nadiri sa itong programa, gitudloan o gidasig ta sa Ginoo pag inampuay. Batasanon lifestyle gidapat ng pagkamainampuon. Si Joel San, amin pastor, maudjod na nahitabo sa church karon sa COC Kiaring. Good evening pas. Si Matias Sato, salamat pastor, nasabda na nako dako kalipay. Salamat sa Ginoo. Si Mila Baldado GC, watching pastor in Manhoyod. Shout out ko sa akong bana pastor nga si John Mel pastor, akong bana. Sige. Maayong gabi nimo diha brother John Mel. Kumusta mo diha, ampingan og panalanginan mo sa Ginoo. Si Jorlan paampo mi pastor, akong asawa Kimberly. 10 years wedding anniversary namo karon. Uy, happy anniversary ninyo diha. Lig-unon mo sa Ginoo. I declare nga ang Dios mag-uban, maglig-on sa inyong relasyon. Unya ang tuig nga gidugang sa Ginoo sa inyong pagpuyo, puno mo sa panalangin sa Ginoo. Sunda ra gyud ang pamaagis Ginoo. Si Dilsa Gumaid, ako pod pastor na igo jud ko. Pasalamat ko sa Ginoo nakaapas ko sa imong live. Og ako rang mga pagdasig kung naigo mo karon, ayaw pod ikalipay ninyo nga sunod bulan, sunod tuig igo gyapon, unya maura gyapong igoa. Ut ipasabot, nagpa-as-if na lang ta. Mao na tinuod ha. Ang ano ako ning giistorya tungod kay labta mong tanan. Dili lang kay nahadlok ko nga manubag ko ani sa Ginoo sa inyohang kinabuhi. Kundili mahal ko kamong tanan. Ang giingon sa Biblia, pag mahal mo ang imong sikataw, ang imong higala, sultihi siya sa insakto niyang buhaton. Muna nga kinasing-kasing yun ako nga gisulti ninyo nga ayaw tuguti nga kung naigo mo karon, sunod tuig igo gyapon, maura gyapong igoa. Wa na. Maura gyapong salaa ba? Kanus apa man da ita maghinusol? Kanang magtinga na. Dapat kung nakaamgo ta karon, naigo ta karon, muluhod ta, Lord, pasaylo ako. Lord, tabangi ko nga makalingkawas ko ani. Inana na siya. Lahutay tahigala kanindot pamation nga tungod niini nga programa daghan kog na-apply o nakatunan nga pamaagi sa Ginoo. Makaingon jud ko nga mas negro ko diri nga teaching kaysa
lungan nako nga church. Makaingon kong maayo pagkahanay og dili lisod sabton ang mga pagtudlo. Matingala ko sa ako ang kaugalingon nga kaniadto dili kaayo ko excited maminaw. Kay kaingon kog dili makapausab nako pero lahi jud di ay ang mga pagtudlo na ay uban. Dili pisahon makaingon tang langan kaayo dili dayon ta makasabot sa uban nga teaching. Sagdi lang lahutay tahigala ato gyapon ng pasalamatan ang Dios tungod kay nahimo silang stepping stone sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Inana na siya. Nahimo silang kabahin sa atong pagpangalagad. Dili ang ako lang ika-advise, dili lang nato batasanon ang ato ang kining ato ang nakatunan o ato ang programa. Dili nato tugutan nga ato ning pangumpara ngadto sa uban. Ang ato akaron nga katunan mga kaigsuonan maura gyud ang pagpasalamat sa Ginoo. Lord, salamat nga doon na kay mga tao nga imuhang gamit nga nalig-on ko. Mao gyud nay akong ik-advise. Atong usbon ang mga style nga atong nakita sa kadaghanan. Nga kon mugro sila, kon mahimo silang epektibo, ilang ikumparar ang ilahang nahuman or natrabaho ngadto sa uban. Nga kung atong tan-awon pareho na silang mga alagad sa Dios. Ako ug ang ubang mga pastor pareho nga gigamit sa Ginoo. Laylahi man tuod ang pangsyon ug laylahi man tuod ang makaingon tang kanang ka-epektibo pero kaming tanan pareho nga gitawag sa Ginoo. Ang ato lang yung katunan magpasalamat tas Ginoo kay sila nakatabang usab na ninyo. Kung nakatabang ko ninyo, hinumdumi dili na tungod sa akong plano, kundi na plano na sa Ginoo. Siya lamang ang mahimaya. Ang Dios lamang mo'y mapasidunggan. Si Ruel Hadraki Caralde, salamat sa pagpadayag pastor pinaagi sa kaalam nga langit. Dalaygon ang Dios. Si Ate Ars, magpatabang ko ampo pastor sa akong tulo ka ko anak naa sila sa bisyo. Ako silang di ampo ako itugyan sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi mauna ang ako ang problema. Pwede ra gyud Ate Ars nga imuha kong i-message sa ako ang account Gideon Candelario. Kanang Gideon Candelario nga active nga account, pwede imuha ra gyud nang i-message. Nya padad ko sa mga ngalan sa imong mga anak. Ayaw ra i-broadcast diri, ayaw ra isulat i-comment ang mga ngalan diri sa imuhang mga anak diri sa ato ang comment section sa atong programa. Adto ra i-comment, adto ra isulat sa akong account. I-PM lang. Si Ashley Akol, si Hob, sige ampo sa Dios, pero nakalimutan ang mga anak niya ampuan ang gawain ng mga anak niya. Nagsigig parte sa bahay ng mga anak, kaya noong dumating ang unos, namatay ang mga anak. So usapod no nga nindot nga matagaan og kuan kanang pagtagad nga ang mga trabaho sa mga ginikanan like amahan, inahan, ang pag-atiman, pagmatuto sa mga anak. Sa ko ang sitwasyon na amantuod ko'y kanang matagabi mangyod ang ako ang time para ninyong tanan. Bless kaayo pod sa gibless ra gyud pud mi sa Ginoo nga akong asawa mi barog na ikadasig na ikalipay nga niining mga taknaa sa likod ani amo aning kwarto. Sa likod ani tuwa sila karon nag Bible reading. Si Asap ug si David. Unya naglid sa ilahang pagbasa akong asawa. Nya wala magpasabot nga wala sad ko'y time nila. Naay mo nang ang Domingo mga kaigsunan kung wala lang ko'y bisita, wala ra ko'y busy. Mahatag nako ang gabi, Domingos gabi nila. Si Danilo Reponte maayong gabi pastor, lechod ko.
Replay lang. Si Kilisti Pargan Rivas Rivulin, amin. Salamat sa imuhang paghigugma namo. Labod ka namo. Salamat kaayo, no? Mao gyud na maghigugma ay ra gyud ta. Usas mga ilanan magtinabangay ra gyud ta. Usas mga makapabugat sa kasing-kasing kana bitawng naa sila'y nahuman ikumpara nila sa uban. Bugat kay na. Kana bitawng mura ba og pareha na ninda pasabton ta mo ha. Kanang simbahan mura na siya og kana bitawng ikumpara na to no dili man tuod maayo ikumpara pero inani ni siya. Mura na siya tindahan nya ang iyang gitinda maura pod nga produkto sa lain pong tindahan nga naninda. Unya ang naninda sa maong tindahan amigo ra pod o kaila ra pod sa naninda sa lain pong tindahan nga pareho ra pod sila produkto nga gitinda. Pero lahi-lahi sila og kanang approach ba. Dili maayo ang naninda sa pikas tindahan mudaot dire sa pikas tindahan. Nga ari mo diri mamalit kay dili prihaan ning kuan lista-lista ra bagyo na diha. Kay naman goy mga tindahan pod nga lista-lista. Diri wala ra ni lista-lista, inato ra ni. Diri ra mo mamalit, diri ra ta. Barang inana bitaw ang approach min sa ubang mga nagdumala pog simbahan. Nga harita diri kay ang uban gani ning dangop man gani diri man gani nagpa-orden ang uban. Ayaw mo didto. Diri ta. Mo na nga pareho ra ning kaluwasan. Dito dugay kayo kay tudluan pa mog homiletics, tudluan pa mog hermeneutics, nyawa na ay kapuslanan. Kay di na magsilbi ng homiletics, hermeneutics kung anha na ka sa field. Di na siya maayo. Pagdaot na siya. Pagguba na siya. Mao na nga usapod sa mga problema kanang estilo bitaw sa pag atiman or sa pag-approach bitaw sa mga tao. Si Milin Arcala, good evening pastor, tanong ako kung first fruit kasi malaki pera bigay sa simbahan. Ang kanang maghisgot og first fruit ang nahimugso na siya sa balaod na siya. Di man ni ha, ang first fruit wala na siya, dili pa nato na makit-an sa wapay balaod. Ang first fruit nahimugso na siya sa balaod, lahi sa pulong ikanapulo. Kay ang ikanapulo bisag wa pa mahimugso ang balaod, gihisgutan na ang ikanapulo. Pero kanang paghisgot sa first fruit, ning tumaw lamang na siya sa panahon nga doon na nay balaod. Ang first fruit labaw sa tanan si Jesus Christ sa atong panahon. Pero doon naman goy mga saad pod ang kanang first fruit. Kumuhatag tag first fruit, dako na amapoy mga saad, pero depende ra gyud na sa ato ang pagtuo. Mao na nga dili tanang Kristohanon nga mi submitar about sa first fruit. Doon na po'y mga Kristohanon nga mi submitar kanang mihimo, mibuhat. Kay nga naman doon na po'y mga pastor nga grabe nga nakawali about sa first fruit. Pero tama po'y resulta. Di mapunta kaingon nga di punta kaingon nga kanang dili pud ta pwede nga maghuna-huna og pagduda kay kita na pud anak mo'y malkansi.
So kung naagyo kay kasing-kasing sa kanay paghimo aning first fruit, no? Milin Arkala. Ayaw kawilihi ang pera. Ayaw kawilihi ang kana bitang gidaghanon. Ayaw na siya kawilihi. Kung gipractice nimo ang first fruit, buhata sa walay pagkawili. Dapat buhaton nimo uban ang mga pagdaig, buhaton nimo ang pagpasalamat. Ayaw hiskuti ka na gamay og dako ba na. Kung ni-practice ka ani, pero kung kanang nangutana lang pug ka para pagpangwinta, dili sad na makaayo nimo. Ako ra gyud nang iistorya, dili sad ni makaayo nimo kung mangutana lang sad ka para mangwinta. Nadato gining simbahan, nadato gining mga pastor tungod ni first fruit. Good evening, pastor. Tanong ako kung first fruit kasi malaki pera. Masa man ni natin na yan bigay sa simbahan. So kung muhatag ka og first fruit, ug di ka muhatag og first fruit, that is na kay kagawasan na. Wala maghisgot nga maimpierno ang mga Kristiyanon nga dili muhatag og first fruit. Pero kung sa ko nagi kayo na balikan ako, kung gi-practice nimo ni buhata sa walay pakigtandi ni pagpangwinta. Dapat buhaton uban ang pagdaig, pagpasalamat kay matag karon og unya manggod. Ang gisgutan sa Biblia about giving, do na gyud na say result. Do na gyud na say resulta. Unya kung muhatag gyud ka prinsipyos Ginoo, damor magug kang hatagan. Pero ang problema, kung muhatag ka nga na ipagpangwinta, ay na lang. Ana na lang. Si Rica Flores, salamat pastor sa imuhang pulong karon. Na-bless jud mi nga naminaw sa akong bana. Karon pastor, always jud ni siya nga share sa imuhang live. Uy, salamat kaayo. Salamat sa Ginoo. Si Joanna Okulam, magpapaubos jud ta sa Ginoo dawaton. Sige. Salamat sa Ginoo nga gigamit ka sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Pasalamat ra kita sa Ginoo mga igsoon. Si Jordan matod pa, shout out sa akong asawa Kimberly Inubio. Okay. Si Larissa pastor nga taga gabi jud no minaw, daghan jud mi natun-an sa pulong sa Ginoo. I-share ni ato ang programa para dili lang kay kita ang nakadungog kundi ang tanan makabati. Si Rose Bisin, salamat kaayo pastor sa mensahe. Isa pod ni na makahatag dugang kadasig. Tinuod gyud ang relihiyon katong naay kinaiya nga samukan Kristo. Amuangkon ang silara ang tinukod sa Dios, silara ang balikan sa Dios. Pero ang ilang kinabuhi wala musibo sumala sa kinaiya ni Kristo. Pastor, daghan kaayong salamat. Magpasalamat ko sa Ginoo nga nagigamit sa Ginoo. Musulti sa tinuod. Salamat sa Ginoo, no? Salamat po sa inyo mga pag-ampo alang sa akong kinabuhi ug sa ako ang asawa ug sa akong pamilya. Hilda Luang, evening pastor. Amen. Gyud pastor kanunay ko nga excited maminaw wali kay mugro adlaw-adlaw pinaagi sa imong mga lawali. Salamat sa pag-advise pastor, sakto kaayo imuhang advice dili jud angay pagpangumpara. Salamat kaayo lahutay tahigala. Salamat kaayo do na kay kasing-kasing nga madinawaton. Ako pastor, naigo ako sa preaching mo, umiyak talaga ako. Dumating ang Sunday, naghanap ako ng church. Wow, salamat sa Ginoo. Anak gyud no? Si Ashley Akol. I-bless ka sa Ginoo, Sister Ashley. Awa ka mapakyas, di ka pakyason sa Ginoo. Hindi ko binalikan ang church na box slider ko. Si Maria Helen Hamil, maayo gabi pastor, na late pod ko. Mo replay ra ko unya pastor. Salamat kaayo sa imuhang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Si Delsa Gumaed pastor, gusto ko mo PM nimo di man nako makita imuhang FB. Nag-PM na ko nimo, wala ko nimo reply. Unsa di ay imo account? Gideon Candelario onya ako atikang i-message sa ako ang i-screenshot nako. Ay message ka. Gideon Candelario onya kato bitang profiles nako nga maora gyapon ni nga
kuan kani bitaw nga nas likod o niya og katong FM radio nga tuat dito sa Tanhay. Maunay ako ang account kanang Gideon Candelario kay daghan man kong Gideon Candelario nga akong account nga nalimot kong password ana. Kay sa una di magyud ko kahilig aning cellphone. Anya gigama-gamaan po kog account atong ako ang mga kaila. Kay nagpagama po lagi ko pahinalag na ako FB. Niya kay waan limot man og password. Nagama na pug lain. Karon wa nag ko malimot ang akong password sa ako ang FB ng igsoon. Ako na gyon nang konan. Sige siguro na gyud nako. Ako na gyon ang password gibutang na gyud nako sa kaban. Sige. Si Maria Helen Hamel ngoho, maayong gabi pastor, late pod ko. Sige. Si Murit Garcia, maayong gabi pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Love podcast sa tanan, nag-comment. Salamat sa Ginoo no, dalaygon ang Ginoo. Si Marcos Monticelio, kanimo lang ko pastor na dasig sa pagkat-on na ako kaisog sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Og salamat ikaw gigamit pastor sa Ginoo nga nahimong ihimplo sa among mga kabatan-onan. Pareho nako nga naay kay kaisog sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Salamat. Salamat lipay gid ko ana, no? Salamat kay Marcos Monticelio. I declare nga ubanan ka sa Ginoo. Nya double anointing nga imuhang mabati sa unahan sa imong pagpangalagan. Si Walter Cesar, pastor, salamat sa mensahe nimo karon, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Si Clara Taba, maayong gabi. Maghatag og dugang pagtulunan. Si Danny Intis, pastor, asa karon imuhang nahimutangan. Diri ra ko brother Danny sa Malabuyok, sa imong gong lugar. Bisita niya po diri. Bisita niya diri brother Danny Intis. Si Ashley Akol, Malakyas 3 Gs, dalhin ang sa Kamalig. Susana Pablio, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pastor, daghan jud ko nakatunan sa imong gidala nga mensahe gikan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Pastor na di ay sila Tia Anad diha nagpuyo Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mao ba si Alvin Torion, pastor na di ay sila Tia Anad diha nagpuyo. Sige. Pabisitaha ko no imong tiya diri sa ato ang kuan, ato ang FM station, sa ato ang recording studio, sa atong sa atong program pulong mong kinabuhi ko. Si Ana Ros, good evening pastor, salamat sa pulong sa Dios. Ngutana lang ko pastor, unsa buot pasabot sa akong damgo nga nanginhas daw ko, nanguha kog mga kinhason daplin sa dagat, pero nahibulong ko sa ako ang palibot kay hugaw daw na ako'y kauban. Isa wala ko kaila niya, sa dihang mo pauli nako dili nako makabalik kay gilibutan kog dagat. Dako kaayong balod nga naitabon og ni taklob sa akong gihimo daw, gaampo na lang ko. Salamat sa pagpasabot pastor. Ang pagpanginhas naghisgot na sa ministry, naghisgot na sa tigumanan. Ang dagat naghisgot na sa puy-anan sa mga isda, which is mauna ang tigumanan ong simbahan. Diha sa imong simbahan gipakita ka sa imong damgo nga dunay mga pagsulay. Og usas akong ik-advise nimo, susiha og eksamina ang mga doktrina sa maong simbahan, kung haom ba labi na sa paghisgot og kaluwasan, haom ba sa Biblia. Kay dunay mga panahon nga ang doktrina ra sa simbahan mauray gihimong instrumento aron ikaw masulayan. Naa di ay ka sa atong lugar di ay, okay mi chat ko nimo ko anha ko Malabuyok pastor, ha? Magsugbat ta diha og bangos, wala may bangos dirito apa mas lungsod. Sige, mo dulhog ra ta. Salamat kay brother Dante. Gutom na nonong ko pag hisgot ni mong bangos. Si Ashley Okol, Akol, pareha kita pastor, makalimot og account.
Mao gyud. Si Mila Baldado GC, pastor kaila ka ni Pastor Marbel de la Cruz taga Santo Niño. Tanhay pod to siya. Mao mo wali. Kaila kay ko Pastor Marbel. Nasbais na siya. Nagkuan. Kanang nagministry sa una. Organist na siya si Pastor Marbel. Kuan, kaila ko anak niya. Ambot kong nakahinom pa ba siya nako kay katong gawali ko sa una batanon pa ko kayo nya. Murag nakahimamat mi ato niya. Kaila ko anak si Pastor Marbel de la Cruz. Salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin unya naamang ko'y kuan kanina nga mukanta na lang gyud ko. Bahalag alas 10 na. At least sirado man po ni dere. Dito po ta makadisturbo. Sige, mukanta na lang ko. Niya isa ta mga tulog. Niya nga to ang kanta. Kato man tong kasulatan. Unya sa tong usa. Ang lahutay. Pero kanang lahutay unya na lang siguro na ko kanta ha. Ako sang isit ang akong gitara ha. Okay, kung katahon tong kasulatan, nalimot kong usa to'y request usa. Kasulatan, lahutay. Nato'y ga-request sa ato ang mga kompos. Ako ray dala, sugbaunon. Sige, ako ra po'y sugbaon niya ana. Brad ni. Sige, salamat kayo. Ako ra po'y sugba. Biblia ang hisgutan, daghang pangutana, bahin sa Biblia, kay kini kunuton matud nila kini makabuan. Ako kining tun-an, ibuok kasulatan, akong labantayan, ang akong kausama, sayo di ay sila sa ilang ituuhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplaga, kay
Jesus mao'y sentro sa maong pagtulon-an. Kung imo kining tuuhan, maakon mong kaluwasan. Walay laing pangalan, makahatag kanimo kaluwasan. Sa awhagon ko kamong nakatawha, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makablagan, kay Jesus mao'y sentro sa maong pagtulon-an. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan. Walay laing pangalan, makahatag kanimo kaluwasan. Sa awhagon ko kamong nakatawha, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamong nakatawha, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Busa tun-an gyud nato ang balaang kasulatan. Ang lahutay mga kaigsuonan, unya na lang nako to, ugma na lang ko magkanta ato, no? Ugma na lang nato to kantahon tong lahutay. O gatong oras diri mga kaigsuonan, kuan na kanang alas 10:17 na oras nas pagpamahulay. Matutas pagampo mga kaigsuonan, ato ang pasalamatan ang Dios sa ihang mga pulong, sa iyang mga mensahe nga atong nadunggan ng katunan diri sa atong panag-uban. Mag-ampo ta o mag-inampo ay ta atong dados mga pag-ampo ang mga kasimbahanan o labi na gyud ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa magkagagahon, among nabati o Dios ang imuhang paghiling sa amo ang kalag sa among espiriton nga bahin. Tungod sa imo mga pulong kami nakabatog paglaom, nakabatog kadasig, pagtuo o paghigugma kanimo. Salamat Amahan nga nabati namo ang imong pag-amuma kanamo, ang imong pag-atiman, ang imuhang pagtagbo o paggiya pagpangulo kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming itudluan aron makapadayon kami sa pagbayaw, pagpasidungog, pagpasalamat kanimo. Salamat Ginoo nga imo kaming gitagaag paglaom nga ang amo ang pagkakristohanon, ang amo ang pagkatinun-an, ang amo ang pagkasumusunod kanimo, dili gayud mahimong kawang. Gitagaan mo kami og kadasig sa pagkinabuhing maayo diha sa imo atubangan ug sa naong sa kalibutan, kadiha sa pagkamaayog pagkabuutan. Amahan, naa kami makatunan nga makapahimuot kanimo, makapahimaya kanimo. Salamat o Dios nga imo kami gigiyahan sa pagpugong sa among dila ug sa pag-atiman o pagtabang o pagpadayon sa pagtabang ug labaw sa tanan. Imo kaming gitudluan nga dili gayud namo dapat tugutan nga ang amo ang pagkakristohanon o pagkabalaan o pagkamatarong sa imong tawbangan, dili namo tugutan nga kini mabulingan. Imo kaming gigiyahan karon busa dawata o Dios sa among mga pagpasalamat. And thank you so much Lord sa imong tubag sa mga pag-ampo. Salamat Lord sa imong pagtubag sa among mga hangyo kanimo, sa among pagpangatulog ubani kami.
Sa among pagpamahulay, panalipdi kami. Ipadala, O Dios, ang imong mga anghel sa matag usa namo kapinoy-anan. Diin kami mga tulog ug ang imong katawhan mamahulay. Protektado kami sa imong gahom. Kanunay namong gibutang sa among kasing-kasing sa una nga wa gyud mahimo kun wala ka. Kung unsa may among nabatunan na angkon sa among pagpangalagad kanimo, tugod na sa imong pag-atiman kanamo. Usamahan dawata, O Dios, sa among mga pagpasalamat. Among gisalig, gitugyan kanimo ang akong mga kaigsuonan nga imong katawhan na amang karon sa nagkalain mga lugar dapit o unsa may mga sitwasyon. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Dios nga nag-amuma kanamong tanan. Salig namo diha kanimong kinabuhi. Diha lamang kanimo, O Dios, ang mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungo. Alang lamang kanimang tanang kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Kini yung suon, Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night kanatong tanan. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay magapagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,